Bambi sa Kongreso. Tulumanon nga maoy mohatod sa tanang kalihukan sa Kongreso nga atong masayran, pinaagi ni Congressman Bambi Imano sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Bambi sa Kongreso. Sa bagong oras, matag-adlong Huwebes, gikan alas 5 sa hapon, paingon alas 7 sa gabi. Dinhi lamang sa Miss O Radio 87.5 News FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Mga ka-MCO, election fever na usab. Sa atong kooperatiba sa Morescuan, Hunyo 7, 2025, Distrito sa Alubihid. Hunyo 14, Distrito sa Naawan. Hunyo 21, 2025, Distrito sa Hitagong. Hunyo 28, 2025, Distrito sa Lugait. Ug Septyembre 13, 2025, Distrito sa Lagindingan. Ang maong kalihukan pagasugdan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon kung ugaling adunay magkakontra nga kandidato. Busa tutok na mga ka-MCO sa mga municipal ug barangay hall bulletin board tungod kay anaa nakapikit ang kalendaryo sa maong kalihukan. Alang sa dugang kasayuran, bisitahi ang ISD office sa Lagindingan. Mga ka-Miss-Or, among dakong pagpasalamat kaninyo. Tungod kami ang inyong gipili nga numero 1 gipaminawan sa Misamis Oriental. Base sa pinakaulahing Kantar Survey, ang Miss O Radio mapasigarbuhon nga nalakip isip usa sa labing giila nga mga estasyon sa radyo sa dakbayan sa Cagayan de Oro ug numero 1 sa probinsya sa Misamis Oriental. Kini nga pasitungod kinasing-kasing namong gipasalamatan alang kaninyo mga ka-Miss-Or o ka-Miss Oranians. We are not here if not because of you. Thank you for your love and support ka-Miss-Or. Sa ngalan sa Tibok Pwersa sa Miss O Radio 87.5 FM, salamat! O ikaw na gyud ka-Miss-Or! Miss Radio. Atagi! Ang programang PMU. Pamilyang Misamis nun, unahon. Dinhi sa Miss O Radio 87.5 FM. Programang mo pahibalo sa mga nahimo ni former Governor Peter Unabia. Programang mutubag sa mga isyong gibato. Ang programang alang sa katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Atangi, pamilyang Misamis nun, unahon. Dinhi sa Miss O Radio 87.5 FM. Matag adlong Sabado, alas 7 ngadto alas 8 sa buntag. Talabongga Plus Herbal Capsule. Nagbibigay ng pag-asa para gumaling na tayo. Magtalabongga Capsule lang, mura at garantisado. Patibayin ang sarili, ika'y makakaasa sa iyong mga nararamdaman. Talagang gagaling ka. Ang pagod sa pang-araw-araw, kasama na yan sa buhay. Para marating natin ang minimiting tagumpay, magtalabongga Plus Capsule na. Talabongga Plus Herbal Capsule. May tanglad, lagundi, sambong, moringa, guyabano at may vitamin C. Mapalit na sa inyong suking butika para sa mas epektibong kombinasyon. Inom matag adlaw sa Talabongga Plus Herbal Capsule ug B Plus 500. Hayahay! Bangon, Miss Or Balita! Atangi, sugod karong Hulyo 28, 2025 ning atong sibyaan sa Miss O Radio 87.5 FM. Pagbuhagay sa kamatuuran og mga impormasyon ang ngayang masayran sa katawhan. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Mga kasikas ug kalampusan sa Misamis Oriental nga gilangkuban sa mga programa ug proyekto paghatod tinuoray nga serbisyo. Bangon, Miss Or Balita! Alas 10 hangtod alas 11 sa buntag. Inyong mapaminawan matag adlong Lunes ug Biyernes. Bangon, Miss Or Balita! Kalibanga, langay sa banyo. Sa Diatabs, human ang kalibanga. Basta kalibanga,
Sulit sa kapaspas ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP ra per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Atangi ang programang Birada, balita, issue. Birada, reaksyon, argumento. Birada, diskusyon, aksyon. Birada, Birada. matag adlong Miyerkules alas 12 sa udto ngadto alauna sa hapon dinhi lamang sa Miss O Radio 87.5 FM mo balita mo alagad mulingaw. Birada. Mga giya og sumbanan diya sa atong pagbiyahe gamit ang atong mga sakyanan. Batasanon og sundon kining mao nga mga giya. Una, susiyon kini nga mga parte o gamit sa inyong sakyanan pinaagi sa pagsagulo ni ining mao nga mga letra, ang blow bagets. Susiyon ang battery. Susiyon ang mga suga o lights. Susiyon ang sukod sa oil sa inyong sakyanan. Susiyon ang tubig o water. Susiyon ang brake sa inyong sakyanan. Susiyon ang hangin sa inyong aircon o sa inyong ligid. Susiyon ang gidaghanon sa inyong gas o gasolina. Susiyon ang parte sa makina o engine. Susiyon ang kalidad o magdala sa reserba sa ligid o tire. Susihon o gandamon ang kaugalingon o self diha sa pagbiyahe. Kini nga pahinomdom hatod kanato sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Mga kamisor, nagka-problema ba kamo sa inyong internet connection? Ani-ana ang kasulbaran ni ini. Pataod na sa DC Tech Internet Connection. Kay para sa inyong mga trabaho nga mahimong perfect gamit sa internet sa DC Tech. Kay sa DC Tech, ang pagtrabaho, perfect. Alang sa mga interesado nga magpakutay sa linya sa DC Tech Internet Connection, mamahimo ninyong kontakon kini nga mga numero 0917-305-9056. Og sa lain pang mga numero sa Smart 0908-886-9736. Sa Globe 0917-305-9051. Sa Sun 0922-817-2349. Sa TM 0955-986-7817. Ang depresyon makaguba sa kaugmaon o makakutlo sa kinabuhing bulawanon. Kung ikaw nakasinati ni ini, likay pinaagi sa pagsunod ni ini nga mga sumbanan. Ayaw iluo mo itago ang imong mga problema. Kanunay pakigsulti sa imong pamilya o mga higala. Isulti kanila ang imong nasinati o giatubang nga mga problema. Himua nga busy ang imong kaugalingon diya sa paghimo sa mga butang nga makapahupay kanimo. Duol sa mga lumilihok sa simbahan o pangayo og tabang kanila. Duol sa buhatan sa gobyerno, ilabi na sa DSWD o di baka sa DOH, aron nga ikaw matabangan, pinaagi sa ilang mga tao nga gisaligan para sa pagtabang sa ingon ana nga mga kahimtang. Labaw sa tanan, ampo kita kanunay sa atong labaw nga makakagahom nga sa kanunay iya kitang giyahan sa tanan nga atong mga kalihukan. Kini nga giya og pahinumdum giatod kanato sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Join us on Sunday's Flashback and Playback for a heartwarming musical experience that will bring back the magic of classic songs and transport you to a time when music truly touched our hearts and souls. Sunday's Flashback Playback with DJ Troy. Still feels like a first night together. Every Sunday, 8 to 11 in the morning, only here at Miss Radio 87.5 FM. Mo balita, mo alagad, mulingaw. Ang pagbabalik, the return of the comeback. Ang pagbabalik sa inyong DJ musikero sa iyang programa, ang Sunday Musikahan at Iba Pa. Sunday Musikahan at Iba Pa. Every Sunday, 6 a.m. to 10 a.m. Sunday Musikahan at Iba Pa. Mas pinaaga, mas pinasaya, mas pinasarap. Salado! Sunday Musikahan at Iba Pa. Dinhi lang sa Miss O Radio
87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Ang Yahweh, ang Yeshua, Elia Ministry in Time Message, mudalit kaninyo ning tulumanon, dawata ang kamaturan, dawata ang kamaturan. Tulumanon, nga nagtawag kaninyo sa pagbiya sa tanang mga pagtulunan, nga iya sa mga pagano, iya sa demonyo, o sa pagdapit kaninyo sa pagsimba lamang ni Amahang Yahweh, pinaagi ni Yeshua Messiah. Shalom, shalom, aleinu, li'akol Israel, li'akol Israel. Mga kamisor, nakadungog na ba mo? Ado na bagong Enervon. Ang pinakabago, pinakamaayo nga Enervon. Enervon Z Plus na siya. Must have gid kini mga kamisor. Karon, gipakusgan pa sa zinc, vitamin C, vitamin B1, 2, 3, 5, 6, and 12, o vitamin E. Tabang mo hatag og healthy energy, ug dugang nga depensa kontra sa sakit, ubanan sa saktong diet ug exercise. Busa, ayaw na mo paulahi. Pagtumar na mo sa pinakabago, pinakamaayo nga Enervon Z Plus. Alagang yun nilabyan! Multivitamins Plus Zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kini nga programa hatug kanato sa FDC Misamis Power Corporation. Harnessing energy, empowering communities. Matag adlong Sabado, inyo nang mabati ang programang Kahayag dinhi sa 87.5 Miss Or Radio. Sa maong programa, hisgutan ang mga kalambuan sa atong kooperatiba, Moresco One, aron ang atong mga member consumer owners kun MCO makahibalo ug dili mahikawan sa kasayuran. Kahaya inyong mabati matag adlawng Sabado alas 9 hangtod alas 9:30 sa buntag dinhi lamang sa 87.5 Miss Or Radio. Atangi! Mahilig ka ba mukaon og mga tamis? O tamis lang yun ang imo nga love life? Sana all! Ako di ay si DJ Obi Jam, ang inyong bagong DJ diri sa kahanginan. Ubani ko ninyo mga ka-Miss-Or, matag adlaw nga Domingo, diri sa Miss-Or Radio sa may alas 5 sa hapon hangtod alas 6 sa sayo nga kagabhion. Akong tamison ang inyong sayo nga kagabhion matag adlaw nga Domingo, pinaagi sa atong latest at top 10 nga countdown nga for sure makahatag kaninyo o galingawan. I'm your newest DJ on air. This is a DJ Ubi Jam at your service. A DJ Ubi Jam. Alam me aoy. Nangita ba kamo og water system specialist? Worry no more kay ang gintong tubig engineering venture anda mo serbisyo diha kaninyo. Ilabi na sa kinahanglan og deep well drilling, water line, metering, commercial, industrial, residential pumps installation ug uban pang water services. Para sa mga interesado, tawag lang ining mao nga mga numero 0917 727 0525 or ang 0968 853 1237 para sa problema sa inyong panubig. Gintong tubig engineering venture na ang musulbad niini. Luzon, Visayas, Mindanao, Misamis Oriental, kumusta? Ini ang inyong higala nung lading. Mag-imbita kaninyo sa pagpaminaw sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. Madungog na ni ining Sibyaan 87.5 Miss O Radio. Sugod karong Pebrero 19 tuig 2024. Lunes ngadto sa adlong Domingo alas 7 ngadto sa alas 8:30 matagabi. Paminawa ang mga nagkalain-laing mga kasinatian sa kinabuhi sa tao sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon.
Ang HIV kon human immunodeficiency virus usa ka seryoso nga makatakod nga sakit nga mahimong mosangpot sa AIDS kon acquired immunodeficiency syndrome. Importante nga panalipdan ang imong kaugalingon gikan sa HIV, pinaagi sa responsible sexual behavior, paglikay sa mga gigamit nga dagom ug regular nga check-up kung ikaw usa ka sexually active. Ang sayo nga pag-ila sa pagtambal sa HIV hinungdanon alang sa pagpugong o pag-uswag sa AIDS o mga komplikasyon. Ang mga tawo nga adunay HIV nga nakadawat sa tambal o nagsunod sa ilang regimen sa tambal mahimog makasinati sa usa ka hinungdanon nga pagkunhod sa ilang viral load nga dili mahimo nga mapasa ang virus sa uban. Ang regular nga check-up ug komunikasyon uban sa imong healthcare provider importante sa pagmonitor sa imong panglawas o pagdumala sa HIV. Ang paggamit usab sa mga kondom makapakunhod pag-ayo sa risgo sa transmission. Likay ang paggamit og dagom o mga syringe nga gigamit alang sa pag-injection sa droga tungod kay kini adunay dakong tsansa sa pagpasa sa HIV. Kini nga pahinumdom matud kaninyo sa Miss O Radio 87.5 FM. Anda mo balita, moalagad, mulingaw. At ang Black Time program ng Oras ng Himala ng Jesus is Our Shield alas 5 ngadto alas 6 sa buntag dinhi lamang sa Miss O Radio 87.5 FM Lunes hangtod Biyernes. Si nanay po ay 2 taong bulag. Nakikita na po niya yung aking mukha. Pinatunayan niya sa akin that He is our Jehovah Rapha, the great healer. Pilipinas, you will move forward. Ang kasaganan mo hindi tigil, Pilipinas. May himala sa oras ng himala ay meron! At inaanyayahan din namin kayong dumalo sa gawain ng Jesus is Our Shield Worldwide Ministries sa Cagayan de Oro City sa ating Sunday Miracle Service from 9 a.m. to 12 noon. Ito po ay ginaganap sa H&J Palad Building, door number 4, National Highway, Barangay Kugman, Zone 5, Cagayan de Oro City. Alaman po ang inyong pong kailangang himala. Himala ng kaligtasan, kagalingan, kalayaan, kasaganang bagong buhay. Breakthrough sa trabaho, sa negosyo, restoration ng relationship, breakthrough sa ministry. Matatanggap niyo po siya. Kapoy lalabas dito, nagliliwanag sa biyaya na. Gusto ba kamo masayod sa mga dagkong balita dinhi sa atong nasod ug gawas sa nasod? Sundan ninyo kanunay ang turmanong Kasikas sa Kabuntagon. Dinhi inyong may baw-an ang mga nagkadiiyang kasikas sa nasod sa paugnat sa kusog, kalihukan sa mga artista, kasikas sa negosyo, ug labaw sa tanan ang kasikas sa lakat sa atong panahon. Kasikas sa Kabuntagon. Matag adlaw nga Lunes paingon sa adlaw nga Sabado, sa may alas 6:30 paingon alas 8:30 ang takna sa Kabuntagon. Dini lamang sa Miss O Radio 87.5 FM, mubalita, mualagad, mulingaw. Pahinumdum panahon sa linog. Dili mataranta sa panahon nga nagapadayon pa ang linog. Mutago sa mga lig-on nga butang ug lugar nga mahimong inyong mataguan. Mupalayo sa mga butang nga daling matumba o mabuak. Diha sa panimalay kanunay ang damo ng flashlight, pito, tambal, tubig ug mga pagkaon nga daling madala og ipahimutang kini sa lugar nga daling makuha sa panahon sa linog. Kini nga pahinumdom og mensahe ang hatod kanato sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Mga ka-Miss O Radio, karon nga padayong kasanitian ang pag-ulan, di malikayan ang pagsaka sa tubig baha. Aron malikay kita sa sakit nga leptospirosis, likayi ang pagtunog sa tubig o pagpupot sa mga butang nga kontaminado sa ihi sa mga mananak. Ayaw og humol o salom sa tubig baha. Likayi usab ang paggamit sa tubig kung gikan pa kini gibaha sa niaging mga adlaw. Paggamit og butas, raincoat ug ubang protektado nga mga sinina kundi malikayang makahumol sa baha. Gamiti og waterproof nga bandage or dressing ang samad sa bisan asang parte sa lawas nga mahumol sa tubig. Aron luwas ang tubig nga imnon gikan sa gripo, siguruha nga gipabukalan kini usa gigamit. Pahimangno kini sa Miss O Radio. Mubalita, mualagad, mulingaw.
For us, music is everything. It touches our lives and can change the way we are. Good day mga ka-Miss Or! Bagong kinabuhi o bagong programa, tiatod kaninyo sa Miss Or Radio 87.5 FM. Ang Miss Or Weekend Vibes. Reminiscing your past through your favorite music. Kung ikaw mahilig sa love songs, alternative songs, slow rock, umuban pang mga genre sa musika. Gikan sa 80s, 90s ug 2000s, you belong with us. At ang iyang atong bagong programa ng Miss Or Weekend Vibes. Kauban ang inyong bagong DJ in town, yours truly, DJ Mikey Buyog. Matag adlaw nga Domingo, 1 to 4 p.m., dili lang sa inyong paboritong radio station sa Misamis Oriental, ang Miss Or Radio 87.5 FM. Mo balita, mo alagad, mo ligaw. See you mga ka-Miss Or! Ayo, nang, paliho ko og dawat sa inyong bill sa kuryente. Ibilin lang ng kaputol diha dong. Ayo, nang, palihog dawatan ning notice of disconnection sa kuryente. Ibilin lang ng kaputol diha dong. Ayo, manang, ang inyong linya sa kuryente naputol ko na. Ug ang kaputol gibilin ko na sad. Adto na ko. Salamat ha. Ha? Aw, unsa gud ay na dong? Ay sa kadut lang dong. Mubayad ko. Aw, asa unsa na ni oy? Mga misis, ayaw na pabuta nga ikaw mataranta. Ang imong obligasyon sa kuryente, asikasuhan na. Kini nga pahinumdom, hatod kaninyo sa Moresco 1. Miss Radio. Music is a piece of art that goes in the ears straight to the heart. As we eat our breakfast in the morning and enjoy our coffee in the afternoon, Miss Or Favorites is your getaway music playlist show. A mixture of different genres of music, combined and exceptionally dedicated for our listeners' music choice. Miss Or Favorites Morning and Afternoon Edition. Mondays to Fridays, Miss Or Favorites with DJ Dan Dalandan. Mare, nagpataod na day ka og kuryente sa Morisco Uno? Oo, Mare. Abi ni mo, Mare, dako kaayo kalainan sa kinabuhi kung doon na kay kuryente. Mo ba, Mare? Tsaka kung musumpay na lang mi sa imong kuryente. Pwede di ay na, Mare? Uy, makabarato ka pa kay magtunga man tas bayad. Lagi sab, no? Sige, Mare, sumpay lang diha. Mare, mga silingan, tabang, ang mo kusina. Ha? Unsay na ito po? Nakoy nadunggay na guto ka ganina. Hala ka, Mare, nasunog ang imong kusina. Ha? Tabang, mga silingan, tabang. Ayaw na paabutan nga mahitabo ang maong trahedya. Flying Connection, puhasa na. Mintras wala pa'y kinabuhi o kabtangan nga na disgrasya. Kini nga pahinumdom hatod kaninyo sa Moresco 1. Si Filimon, na masol. Nakakuha. Ug isdang. Ubunga na eplema, hassle gyud. Pag Myra Cough na. Sa Myra Cough, o kanang bagtok na plema sa presyong 650 ra per tablet SRP. Maunang afford ra ang Myra Cough. Kung wala na plema, padayon ang kalipay. Sa merkadong guba. Myra Cough. Alagang Unilab yan. Ambroxol hydrochloride is the generic name of Myra Cough. If symptoms persist, consult your doctor. Ohoy, alibang-bang. Ubo nga may plema, mag Myra Cough na. Humok ang tiga nga plema sa presyo na masarangan pa. Myra Cough. Unilab yan. Ambroxol hydrochloride is the generic name of Myra Cough. If symptoms persist, consult your doctor. Miss Or on the spot. On the spot nga mga balita inyong madungog. On the spot nga mga proyekto, serbisyo o programa gikan sa nagkalain-laing ahensya at ang isibya. Tourist spot sa nagkadaiyang lalawigan, ipaabot aron inyong mailhan, inyong masuruyan, inyong malaagan, inyong matagamtaman ug matilawan ang gamang misamisnon. Mga personalidad nga naa sa spotlight atong mas ilailahon, abi-abihon, pahalipayan sa kahanginan aron makahatag ninyo og inspirasyon.
Miss Or on the Spot. Mabati matag adlong Sabado gikan sa alas 6:30 ngadto alas 10 sa buntag dinhi lamang sa Miss Or Radio 87.5 Mubalita, Mualagad, Mulingaw. Spotted ang tanan sa programang Miss Or on the Spot. Mga ka-Miss-Or, mao kini ang pahimangno sa FIBOC sa himuong preparasyon sa atong mga panimalay sa wala pa ang linog. Ang linog, dili na ito mag-predict. So, ang preparation sa linog na mag-una. Ang dili ang preparation na ito is diha sa nanay ko. Ang preparation sa linog dapat mag-una. Halimbawa, ang mga panimalay dapat linkon ni mo sunod na sakto sa National Building Code, Section 2.2, dala na ng Muslude, Section 2 nato na, Section 2.8 sa Structural Code of the Philippines, sunod nato. Kung wala sa makasunod na sa pagpagintong sa atong mga struktura, sa panimalay, retrofit na. Okay, para pag-apot sa linog, wala tayong nahimong problema. Kung ako imong pamutangon, kung imong permi, dili makamatay ang linog. Ang makamatay kung mahugnuan sa pader, mahugnuan sa bumbog, sa bagya, sa ceiling, o sa kulay makamatay. Kung suwag ka sa sakto, di na mahugnog, di na mamatay. So, mauna, ang preparation sa linog, dili dito sa pagkakumanta. Ang preparation sa linog, kung lang tayo nakita ko, magprepara na ta. May para, pag-abutan ng linog, wala tayong problema. So, ako mo, halimbawa, dito na kung bagay ng aking kabutangan, pag-abot sa linog, wala mo gituyan-tuyan pa. Pero kung mahugnuan ko, diha, patay ko. So, mauna nga dapat magsukod ka dito pa lang sa atong panimalay na masunod ka sa sakto. Retrofit na to para why possible, no possibilities na mahugno na siya. O kana ang mga angayang buhaton mga ka-Miss-Or alang sa pagpangandam batok sa linog. Aron nga luwas ka ug luwas kitang tanan. Miss Radio. Gikan sa tunga-tungang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa Miss Or Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mobalita, moalagad ug mulingaw. Ang Miss Or Radio adunay gikuskon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miss Or Radio, kasika sa kabuntagon. Dinhi inyong mahibawan ang mga labas nga mga balita, lakat sa panahon ug pakighinabi sa tinubdan sa mga balita. Miss Or Radio, kasika sa kabuntagon. Dinhi lamang sa 87.5 FM. Miss Or Radio, kasika sa kabuntagon. Ug karon, ang inyong anchorman.
sa eskwela, diretso na ng bahay, wala naman akong aabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang nagkita. Ayun, maayong buntag mga ka-Miss Or. Maguban-uban na karon sa Kasika sa Kabuntagon. Ako lang sa inyo magkauban karon mga ka-Miss Or, and we have ka-Miss Or Don, no, nagpapagaling pa kasi siya mga ka-Miss Or ngayon. So let's pray for a fast recovery mga ka-Miss Or ni Miss Or Don. Kaya ako lang sa inyo magkauban nga nagkasaba-saba mga ka-Miss Or, no. Ayan, pasensya kay mga ka-Miss Or, kay medyo na-extend gamay ang ato ang pagsulod mga ka-Miss Or, kinapay mga preparations ang person mga ka-Miss Or, no, kay knowing ka-Miss Or Don's program mga ka-Miss Or nga Kasika sa Kabuntagon, no, grabe kayo murag makamatagid mo mga ka-Miss Or. Sige lang kay atong paningkamutan pinagi karon sa inyong kauban nga si Miss Or Julina Luab nga makamata sad mo diha sa inyong mga panimalay mga ka-Miss Or. While lang api mo diha, ano, imbes na duka-duka mo diha, ano, paminaw mo sa itong programa kay mag-uban ta kuto balas 9 hantak na sa kagabi on. No, so medyo taas-taas gid siya mga ka-Miss Or, pero sige lang. No, carry na ni siya mga ka-Miss, carry balls. Ayan, so mga ka-Miss Or, alang sa atong mga iskutanan later on, dila sa nato i-bombshell inyong mga brain cells mga ka-Miss Or, labi kay buntag pa. So ato mga ka-Miss Or nga ipamatas at amo diha mga ka-Miss Or, no, magmatas amo mga ka-Miss Or kay. No, it's a Thursday na naman. Adlang Webes na sab mga ka-Miss Or og mag-uban-uban at nakaron sa programang Kasika sa Kabuntagon. Dili ni siya patrol balita mga ka-Miss Or, ha, dili pud ni siya DJ Yami, no. Ato nga programa karon Kasika sa Kabuntagon. Kasika sa Kabuntagon. Ayun man, kumusta sa itong mga ka-Miss Or na mina karon? Happy morning! Happy bagay inyong mga morning diha mga ka-Miss Or. Kumusta man itong mga estudyante diha karon nga nagmata na? Wala ra ba naghilaka kay gipukaw na ibis nga katulgon pa mga ka-Miss Or. Sayop nga ngayong mga estudyante nun hatod niya eskwelahan kay ang mga estudyante karon mga ka-Miss Or, ang ilang klase is pang sayo na kaayo sa buntag kay ang kalabanan magkaroon ng eskwelahan labi na sa itong elementary, high school mga ka-Miss Or, shifting magud ang ilahang classrooms. Lahi sa morning session, lahi sa afternoon session. Mao nang very early kayo sila nga mo eskwela. Dili pa rin mga ka-Miss Or kaniadto nga whole day man ang sa eskwelahan. So alas 8 dapat before 8 nakaabot na kag-eskwelahan kay muuli man pud mo kay before 5. So karon mga ka-Miss Or, atong mga students, no, shout out sa atong mga students, sa atong mga estudyante nga wala pagkatog school, no, mga langga, mga langging, no, ayan na pag cry diha, labi na kay ka na maghilaka ilisan mga ka-Miss Or ba. Mo gina struggle sa parents labi nagsayo sa buntag magdako gid ang baaba sa mga ginikanan. Ayan, so ko remember mo mga ka-Miss Or, no, kaniadto sa labi na sa itong mga avid kayo nga mga ka-Miss Or, mga ka-Miss Oranians. Kaning set up sa Kasika sa Kabuntagon program mga ka-Miss Or, kaning inani nga style nga naatay background yung estudyante blues. Inani ito mga ka-Miss Or kaniadto sa panahon mga ka-Miss Or, no, nga naapa po itong kauban kaniadto nga si ka-Miss Or Ruans. Siyempre ako man ang iyang successor. Na para makamata mo ni mga ka-Miss Or, dili gid carry ang pareha o power ni ka-Miss Or Don, no. Lahi pa ang ato ang hiyang mo nang inani pa mga ka-Miss Or. But sige lang mga ka-Miss Or, kay later on ato pong mahibaluan, no, ang mga dagkong kasika sa palibot mga ka-Miss Or, dili lamang dani sa Mindanao, sa Misamis Oriental o sa Pilipinas, apan apil na ang sa gawas sa nasud. Ayan mga ka-Miss Or, no, so atang-atangin na ninyo mga ka-Miss Or, kaya atuan ang ipasupot later on ang inyong ang atuang mga dagkong kasika sa Kabuntagon. Ayon mga ka-Miss Or, so pag-enjoy lang sa taning mga background dance karon sa Estudyante Blues, and alang sa kasaulugan sa mga kapisanog araw. So far mga ka-Miss Or, wala tayo celebration for today's video, no, wala tayo celebration mga ka-Miss Or sa mga araw o mga kapistahan mga ka-Miss Or. Kasika
Again, sa mga galibog karon sa pizza, kanang usay mga kamisyo nga, kanang pizza, dali kita masayop, makaingot nga, adlaw Merkulis man karon pero Huwebes naman di ay. No, so today's August 7, Thursday. No, so bear with me mga kamis-or, naguban-uban ta na kutob alas 9 antak na sa kabuntagon na alang sa mga dagkong kasika sa palibot. Makauban po na to later on mga kamis-or, ang atuang mga kauban na sa gawas nga bahin, no? Labi na perminting nanukad sa may balingasag. Miss or DJ Dandalandan na perminting nanukad pod dito sa Medakman sa Cagayan de Oro. Si Kamis or Step Berganyan, of course, na napo nanukad sa Tagluan, si Kamis or Jam Marcel. Ayan sa mga Kamis or, magsugod-sugod na ta mga Kamis or sa mga update sa palibot. Alang sa inyong hulatan nga resulta sa Swertres kagabi ang resulta mga kamisyon no, sa draw sa 3D ni mga kamisyon na may 2D good na apoy 3D. So dahil sa 3D sa atong naandan. So resulta sa 9 PM winning numbers 5-7-8. Ayon sa 5-7-8 no, sa katong mga nagtaya diha, tanawa ang inyong mga resibo, masiguro tawag na. Tanawa niyo inyong mga ticket diha kung naabay nakabutang 5-7-8. Kung 5-7-8 na siya halad to na sa inyong gitayan ng Lotto Station, kay i-claim na ang inyong daong. Congratulations! Ayon. So mao na inyong mabaluan na mga kamis or no. Mao na inyong mabaluan matag buntag mga kamis or no while nagpaayo pa si kamis or doon mga kamis or no sa Balay Tambalanan. So again, ang resulta sa draw sa 9 PM kagabi ni mga kamis no 5-7-8, di ba? Nice kay in exact order, di na pwede magbali-bali mga kamis or gawas kung imong girambol na imo kay daog pero inana gyud ang exact order niya 5-7-8. Actually mga kamis, naglibog po ganina kung saan ko man ipag-search, saan ko man ipagpanghita ang winning number no sa Lotto Sortes kay mo lagi di man tagtaya. Char. Pero nasugo-sugo gud ka diadto sa ato ang mga kaluluhan, sa tong papa nga tay isa ni ka piso lang. O di ba? So inana siya mga kamis or no. At least mga kamis or nga pinaagi pud ani atong pagduyog-duyog matag buntag. Alas 7 kutob alas 9 antag na sa kabuntagon tan-awa ra gud ni. So mga mao gini mga kamis basta mag-switch ang imong mga programa no. So mahimo lagi gabi ang buntag. Well, anyways mga kamis or update sa ato ang fuel prices. Ikalipay ba ni siya pero ato pa ning wala pa new latest mga kamisor nga update no. Ato pa ning Lunes actually gipagawas nga update mga kamisor. So far, kalawin sa Ginoo wala pa mga pagtaas pag-ubos karong adlaw. So ang gasolina mga kamisor, atong Tuesday nagsugod no ang pagtaas sa gasolina nga naadunay piso 90 centavos nga increase matag litro. Ayon, sa diesel mga kamisor, aduna po'y pagtaas. Sugod din natong Martes walay newest, walay latest nga pagtaas o pag-ubos karong adlaw, adlang Huwebes. No, so far, mga kamisor, ang update ato pang Martes. Ang diesel mga kamisor, adunay piso 20 centavos nga pag-increase mga kamisor. O ang kerosene, adunay piso nga pag-increase mga kamisor. No, sa ato mga motorista diha, mga drivers, mga ma'am and sir, laban lang mo mga ma'am and sir no, as long as makadagan pang sakinan go. No, so ina na siya mga kamisor no. It's part of life para po sa tong economy no mga kamisor, para sa tong ekonomiya no, kay naa magyud poy rason ang tanan no. Ang kaniadto mga kamisor nga naapil ang kaning kagubot sa laing nasod nga isa sa hinungdan nga nagkapa-increase ato ang gasolina mga kamisor. Anong yahiman di kamisor Jules? Ayon, so again ang gasolina adunay piso 90 centavos nga pag-increase, pagtaas. Ang diesel adunay piso 20 centavos o ang kerosene adunay piso nga pag-increase. So ato ra ning update ha, ato ni siya gipagawas ni siya atong Lunes apan effective siya ni atong Martes. Sa ato mga jeepney drivers, sa ato ang mga kamisor nga naglawig karon sa kadalanan.
Good morning niha mga kamis or so I hope nga mag-start inyong day nga malipayon sama sa adlaw ni DJ Yami. No nga gabi very sabaan kaayo ang ihang adlaw pagsugod pa lang. Alang sa dagkong uluhan mga kamis or sa ato ang hisgutanan later on. Ato na ipasupot ang mga dagkong uluhan nga atong paghisgutan mga kamis or. Alang mga kamis or sa ato ang update sa gawas sa nasod mga kamis or. No, ato ang update sa gawas sa nasod. Kasikas sa kabuntagon. No, gusto ni Trump mga kamis o nga ang India muundang na pagpalit og Russian oil. Kasikas sa kabuntagon. No, then nganong mingon man si Moody og no. Sumubo na to siren later on mga kamis or alang sa atong update, no, update ato sa mga kasikas sa gawas sa nasod. Ayan, alang po mga kamis or sa atong update dani sa sulod sa nasod mga kamis or no, pinaagi po din siya sa mga nahipos nga report ni Miss or Jam Marcel mga kamis or diin gingong sa isinta ka adlaw nga pagsuspende sa rice importation ipatuman sugod Setyembre 1 mga kamis or ning tuiga. So unsa ba ni mga kamis or para sa inyo ang kaning pagsuspende sa importation mga kamis or good baka ni siya or dili no, i-comment lang diha inyo mga panlantaw ani mga kamis or aning mga kalihukan nato sa ato ang palibot. Kasikas sa kabuntagon. Magkakatong update mga kamis o no sa ato apong sa atong sports so diba gabi ka wide mga kamis or ang ato ang coverage mga kamis nga maghatod kaninyo diha og mga update kasikas sa palibot. Ang preparasyon mga kamis sa Winter Olympics gipangandaman na. Kasikas sa kabuntagon. Alam po sa kumpletong detalya na mga kamis no, ato na ipasupot later on mga kamis or samtang naglawig pa ang atong programa ang Kasikas sa Kabuntagon. Di nyo lang sang kauban karon si Miss or Julina Luap in behalf of Miss or Don mga kamis or. Ayun, update na to sa regional news na to mga kamis or sa ato mga kasikas sa mga kasikbit nga probinsya, kasikbit nga rehiyon. Ayan atong update mga kamis o no, aduna po gingong planning of development mga kamis o nga priorities gilatid sa LGU Lanao del Norte no, kung asa ni nagpuyo asa gi anak si kamis or Jam. O gato pong taga mga kamis or update ang katong atong gipasupot mga kamis sa atong page nga usa ka lalaki no nga nakit-ang wala na kinabuhi diha sa may Purok 3 Himaylan Libertad diin giingon mga kamis or nga posibleng nalambigit kini sa love triangle. Ayon so ato ang kuan pod mga kamis or later on ang kompleto aning detalye no mas maayo kung ato ang makutay pod ang atong linya sa atong kapulisan sa Libertad mga kamis or. O alang sa atong dagko mga kamiso, dagko nga mga update sa lokal. Kaning Uswag Santa Cruz mga kamis or nga business alang sa ilang baboyan, formal nang gibuksan sa Taguluan. Ayon so ubay-ubay gid mga kamis or mga dagkong kalambuan, kalampusan no. Dili lamang dali sa Taguluan mga kamis or apan sa tibok lalawigan gyud sa Misamis Oriental alang sa atong kasayuran mga kamis or. O gito po ta sa Esteng mahin gyud mga kamis or do sa before ang tumoy no, second to the last mga kamis or nga part sa Misamis Oriental kung dito ka pa yung sa east nga side. Alam mga kamis or diha sa Hinguog ang mga mananaog sa Bibo Bandaritas mga kamis or ang mga mananaog sa Bibo Bandaritas gipasidunggan. Unsa ba kaning Bibo Bandaritas mga kamis or? Mapala ta mga tana. No ba sila tayo mga kamis or nga naminaw karon diha sa Hinguog. Labi na kinay gamahay-mahay diha dapit nga part mga kamis or kay gusto lagi hinuon sila mga kamis or nga moadto kita dito personal kay mag-cover silang kalihukan. No pero sa to say mga kamis ko umputin na dawat nga invitation mahimot ang gate crusher no so wala tag kaadto dadto pero anyways matag karon kunya gakuha man ta og update sa mga balita mga kamis or sa Hinguog.
Ayan, and sa atong celebrity update, mga kamis or, si Judy Santa Maria, usa na ka-certified positive psychology coach. Congratulations! Dugang mga kamis or nga dagkong kalihukan sa ato ang palibot mga kamis or no, sa lokal nga hisgutanan ni siya. No din, Aligokoy Festival sa Lapasan. Wow, karon pa kuan ni mga kamis or nga ang kapistahan di sa Lapasan kay Aligokoy. Kay kaning Aligokoy mga kamis or kung kabalo mo kaila mo ani mga kamis or. Kung kaila mo aning Aligokoy mga kamis, mo ni siya katon ng gagmay nga mga kasag-kasag. Color-color ni siya na ay puti, na ay black, na ay red. No, kompleto ni siya, labi ng tagadagat kanya. Masuksuk sila itong bangag ng gagmay. So wala ko kabalo nga mao din ang kapistahan sa Lapasan, but now I know. And you know too, mga kamis. Ayan, so again mga kamis, no, ang Aligogoy Festival diya sa Lapasan, CDO, gipangandaman na gyud mga kamis. Kano sa baning pista ni Bema po na itong siren mga kamis or kay makasulit kasilingan ra ba ya? Sa ato po mga kasikbit mga kamis or nga probinsya, partikular sa may Bukidnon. Hinoon, subo lang ni siya pamalandungon mga kamis or kay usa ka driver sa motorsiklo nga taga Cagayan de Oro. Ang napatay mga kamis or nakabsan sa iyang kinabuhi. Human nga ning bangga ang iyang gimanihong motor sa nakaparking nga dump truck mga kamis or. So atong pasubuha sa pamilya aning involved aning driver sa motorsiklo nga nabangga taon diya sa nakaparking nga dump truck diya sa may Bukidnon. Ayun ang mga kamisog. Laing update mga kamisor lokal. Dagkong kalihukan sa lokal. Mga kamisor, kung nagabantay mo ang giingong mga spaghetti wire mga kamisor, kanang mga nagkalat mga kamisor, mga wire, mga kable diya sa kadalanan diya sa Cagayan de Oro. Gipanghipos na mga kamisor sa City Government Unit, kauban po na mga technicians, mga technical persons diya sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. So mayo na ha, mayo na siya nga lakang kay para pod nga maluwas pod ang atong mga katawhan kay wala ta kabalo basin daig mobigay ang kabugatan ng mga wire kay daghan man kayo gitawag na siya spaghetti wire pasabot daghan kay nagkutay-kutay mga kamisor. So gipakunahan na siya mga kamisor sa Sipalco no sa tabang po sa City Government Unit diha sa Cagayan de Oro City. Kasikas sa Kabuntagon. O kani mga kamisor, labas pa ni mga kamisor sa ginasuroy diyang isda sa inyong mga lugar, Charez. No, bagong programa sa PhilHealth mga kamisor, iadaptar sa atong lalawigan sa Misamis Oriental. Pinaagi karon sa pamunuan sa ato ang bago lang na halal mga kamisor ng Gobernador Juliet Uy mga kamisor. O gana pa mga kamis or update po lokal doon nahitabo na siya sa national mga kamis or giabi-abi ni Congressman Bambi Imano mga kamis or sa 2nd Distrito sa Misamis Oriental ang mga SK chairpersons, mga bisita nga ning bisita ning duaw kaniya mga kamis or dito sa kauluhan sa Kamara Baha. Sa ito pong siren mga kamis kung kinsa ni mga ning bisita dito mga kamis or makaingon na lang gitag sana on. Ayun, so far mga kamisor, mga itong update mga kamisor, before nato na baton ato sang basahon ng mga shoutout ano itong mga kamisor nga sayo kining comment ning kabuntaga. Ayun, from Ma'am Animano, good morning Miss or Ma'am Julina. Ayun, red heart, violet heart, blue heart. Ayun, maayong morning niya Ma'am Animano diha sa may Bilayong Santa Cruz de Guluan, Misamis Oriental. Kumusta man Ma'am Ann? Kumusta imong morning? Ayan, from Antinars. No, totoo, dapat ko wakadungo ganiniya ba? Bantay lang yun. Good morning, Ma'am Jules. Welcome. Welcome sa Kasika sa Kabuntagan, Ma'am Jules. Yes, happy good kayo akong Thursday morning, Ma'am Jules. Happy akong Thursday morning, Ma'am Jules. Thanks good kayo, Ma'am Jules, kay on the way na akong only daughter Roxanne. Oh, yan, yeah. Congratulations!
Wow, sana all. I'm so happy to hear that. No, I'm so happy to hear that, Auntie Nars. No, mo nang giingon mga kamisor nga kanamitang kumbuutan ka i-bless kag maayo ni Lord mga kamisor. Kasikas sa kabuntagon. Na-bless ka ni Lord mga kamisor no kana imong problema mag-pave aware na basta kay imo lang ipangayo no sa atong labang makagahom. Kasikas sa kabuntagon. Ayun, so welcome back to Philippines. Dayon, Ate Roxanne May Oyaneb, daamping sa biyahe. Kaya paingon na ba siya Manila, mga kamisor. Manila. Kasikas sa kabuntagon. Ayun, shout ko sa akong sa Ma'am Jules nga happy kayo for today's video kay on the way na ako only daughter. Ayun, congratulations ni Auntie Nars. And welcome back, Ate Roxanne. Welcome back to Philippines. Ayan, from Kuwait to country, from Kuwait country. Thank you so much, Lord Jesus. Ug Ma'am Ju. Dito na ginay-thank you kay Papa Jesus, kang Papa God. Auntie Nars, sa atong labaw makagagahon. No, but I'm happy to hear that, Auntie Nars, no? Malipay po itong mga kamisor nga atong tigsunod sa atong istasyon. Nga katiyatong milabay nga mga adlaw, no? Nahilom taon, kaya doon na po yung mga problema. Nagkulian nga yung ginatubang sila panimalay. Nga mabalan po na itong malipayo na karon. Ma'am Emma Maglangit, maayong buntag, Ma'am Jules, maayong buntag na Ma'am Ems. Kumusta riha sa man? Kumusta riha sa market? Sa Lubid Public Market, Ma'am Ems. Ayun mga kamis, alang sa inyo mga greetings, super shoutout. Basahan na dito na mga kamis or human po na nga to ang pipila ka mga pahinumdo mga kamis or. So we'll be right back mga kamis or after a few mga pahinomdoms. Nangita ba kamo og water system specialist? Worry no more kay ang gintong tubig engineering venture anda mo serbisyo diha kaninyo ilabi na nagkinahanglan og deep well drilling, water line, metering, commercial, industrial, residential pumps installation ug uban pang water services. Para sa mga interesado, tawag lang ining mao nga mga numero 0917 727-0525 or ang 0968-853-1237 para sa problema sa inyong panubig, gintong tubig, engineering venture na ang musulbad niini. Luzon, Visayas, Mindanao, Misamis Oriental, kumusta? Ini ang inyong higala nung lading. Mag-imbita ka ninyo sa pagpaminaw sa atong tulumanon. Sa akong kagahapon. Madungog na ni ining Sibyaan 87.5 Miss O Radio. Sugod karong Pebrero 19 tuig 2024. Lunes ngadto sa adlong Domingo alas 7 ngadto sa alas 8:30 matagabi. Paminawa ang mga nagkalain-laing mga kasinatian sa kinabuhi sa tao sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. Ang HIV kon human immunodeficiency virus usa ka seryoso nga makatakod nga sakit nga mahimong mosangpot sa AIDS kon acquired immunodeficiency syndrome. Importante nga panalipdan ang imong kaugalingon gikan sa HIV, pinaagi sa responsible sexual behavior, paglikay sa mga gigamit nga dagom ug regular nga check-up kung ikaw usa ka sexually active. Ang sayo nga pag-ila sa pagtambal sa HIV hinungdanon alang sa pagpugong o pag-uswag sa AIDS o mga komplikasyon. Ang mga tawo nga adunay HIV nga nakadawat sa tambal o nagsunod sa ilang regimen sa tambal mahimog makasinati sa usa ka hinungdanon nga pagkunhod sa ilang viral load nga dili mahimo nga mapasa ang virus sa uban. Ang regular nga check-up ug komunikasyon uban sa imong healthcare provider importante sa pagmonitor sa imong panglawas o pagdumala sa HIV. Ang paggamit usab sa mga kondom makapakunhod pag-ayo sa risgo sa transmission. Likay ang paggamit og dagom o mga syringe nga gigamit alang sa pag-injection sa droga tungod kay kini adunay dakong tsansa sa pagpasa sa HIV. Kini nga pahinumdom matud kaninyo sa Miss O Radio 87.5 FM. Anda mo balita, moalagad,
Mulingaw. At ang Black Time program ng Oras ng Himala ng Jesus is Our Shield, alas 5 ngadto alas 6 sa buntag, dinhi lamang sa Miss O Radio 87.5 FM, Lunes hangtod Biyernes. Si nanay po ay 2 taong bulag. Nakikita na po niya yung aking mukha. Pinatunayan niya sa akin that He is our Jehovah Rapha, the great healer. Pilipinas, you will move forward. Ang kasaganan mo hindi tigil, Pilipinas. May himala sa oras ng himala ay meron! At inaanyayahan din namin kayong dumalo sa gawain ng Jesus is Our Shield Worldwide Ministries sa Cagayan de Oro City sa ating Sunday Miracle Service from 9 a.m. to 12 noon. Ito po ay ginaganap sa H&J Palad Building, door number 4, National Highway, Barangay Kugman, Zone 5, Cagayan de Oro City. Alaman po ang inyong pong kailangang himala. Himala ng kaligtasan, kagalingan, kalayaan, kasaganang bagong buhay. Breakthrough sa trabaho, sa negosyo, restoration ng relationship, breakthrough sa ministry. Matatanggap niyo po siya. Kaya po ilalabas dito, nagliliwanag sa biyaya ng Gusto ba kamo masayod sa mga dagkong balita dinhi sa atong nasod ug gawas sa nasod? Sundan ninyo kanunay ang turmanong Kasikas sa Kabuntagon. Dinhi inyong may baw-an ang mga nagkadiiyang kasikas sa nasod sa paugnat sa kusog, kalihukan sa mga artista, kasikas sa negosyo, ug labaw sa tanan ang kasikas sa lakat sa atong panahon. Kasikas sa Kabuntagon. Matag adlaw nga Lunes paingon sa adlaw nga Sabado, sa may alas 6:30 paingon alas 8:30 ang takna sa Kabuntagon. Dini lamang sa Miss O Radio 87.5 FM, mubalita, mualagad, mulingaw. Pahinumdum panahon sa linog. Dili mataranta sa panahon nga nagapadayon pa ang linog. Mutago sa mga lig-on nga butang ug lugar nga mahimong inyong mataguan. Mupalayo sa mga butang nga daling matumba o mabuak. Diha sa panimalay kanunay ang damo ng flashlight, pito, tambal, tubig ug mga pagkaon nga daling madala og ipahimutang kini sa lugar nga daling makuha sa panahon sa linog. Kini nga pahinumdom og mensahe ang hatod kanato sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Mga ka-Miss O Radio, karon nga padayong kasanikian ang pag-ulan, di malikayan ang pagsaka sa tubig baha. Aron malikay kita sa sakit nga leptospirosis, likayi ang pagtunog sa tubig o paghupot sa mga butang nga kontaminado sa ihi sa mga mananak. Ayaw og humol o salom sa tubig baha. Likayi usab ang paggamit sa tubig kung gikan pa kini gibaha sa niaging mga adlaw. Paggamit og butas, raincoat ug ubang protektado nga mga sinina kundi malikayang makahumol sa baha. Gamiti og waterproof nga bandage or dressing ang samad sa bisan asang parte sa lawas nga mahumol sa tubig. Aron luwas ang tubig nga imnon gikan sa gripo, siguruha nga gipabukalan kini usa gigamit. Pahimangno kini sa Miss O Radio. Mubalita, mualagad, mulingaw. For us, music is everything. It touches our lives and can change the way we are. Good day mga ka-Miss Or! Bagong kinabuhi o bagong programa kiatod kanino sa Miss O Radio 87.5 FM. Ang Miss Or Wicked Vibes. Reminiscing your past through your favorite music. Kung ikaw mahilig sa love songs, alternative songs, slow rock, umubay pang mga genre sa musika. Gikan sa 80s, 90s ug 2000s, you belong with us. At ang iyang atong bagong programa ng Miss Or Weekend Vibes. Kauban ang inyong bagong at DJ in town, yours truly, DJ Mikey Buyog. Matag adlaw nga Domingo, 1 to 4 p.m., dili lang sa inyong paborito radio station sa Misamis Oriental, ang Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. See you mga ka-Miss Or! Miss Radio.
Matag adlong Sabado, inyo nang mabati ang programang Kahaya dinhi sa 87.5 Miss Or Radio. Sa maong programa, hisgutan ang mga kalambuan sa atong kooperatiba, Moresco One, aron ang atong mga member consumer owners kun MCO makahibalo ug dili mahikawan sa kasayuran. Kahaya inyong mabati matag adlawng Sabado alas 9 hangtod alas 9:30 sa buntag dinhi lamang sa 87.5 Miss Or Radio. Atangi! Music is a piece of art that goes in the ears straight to the heart. As we eat our breakfast in the morning and enjoy our coffee in the afternoon, Miss or Favorites is your getaway music playlist show. A mixture of different genres of music, combined and exceptionally dedicated for our listeners' music choice. Miss or Favorites Morning and Afternoon Edition. Mondays to Fridays, Miss or Favorites with DJ Dan Dalandan. Mga ka-Miss Or, among dakong pagpasalamat kaninyo. Tungod kami ang inyong gipili nga numero 1 gipaminawan sa Misamis Oriental. Base sa pinakaulahing kantar survey, ang Miss O Radio mapasigarbuhon nga nalakip isip usa sa labing giila nga mga estasyon sa radyo sa dakbayan sa Cagayan de Oro ug numero 1 sa probinsya sa Misamis Oriental. Kini nga pasidungog kinasing-kasing namong gipasalamatan alang kaninyo mga ka-Miss Or o ka-Miss Oranians. We are not here if not because of you. Thank you for your love and support ka-Miss Or. Sa ngalan sa Tibok Pwersa sa Miss O Radio 87.5 FM, salamat! Ug ikaw na gyud ka-Miss Or! Miss Radio. Mare, nagpataod na day ka og kuryente sa Morisco Uno? Oo, Mare. Abi ni mo, Mare, dako kayo kalainan sa kinabuhi kung doon na kay kuryente. Mo ba, Mare? Unsa ka kung sumpay na lang mi sa imong kuryente? Pwede di ay na, Mare? Uy, makabarato ka pa kay tunga man tas bayad. Lagi sabno? Sige, Mare, sumpay lang diha. Mare, mga silingan, tabang, ang among kusina. Ha? Unsay na ito po? Nakoy nadunggay na guto ka ganina. Hala ka, Mare, nasunog ang imong kusina. Ha? Tabang, mga silingan, tabang. Ayaw na paabutang nga mahitabo ang maong trahedya. Flying Connection, puhasa na. Mintras wala pa'y kinabuhi o kabtangan nga na disgrasya. Kini nga pahinumdom hatod kaninyo sa Moresco Uno. Si Filimon, na masol, nakakuha, ug isdang, Ubungan na eplema, hassle gyud. Pag Myra Cough na. Sa Myra Cough, o ka ng bagtok na plema sa presyong 650 ra per tablet SRB. Maunang afford ra ang Myra Cough. Ug wala na eplema, padayon ang kalipay. Sa merkadong guba. Myra Cough. Alagang Unilabian. Ambroxol hydrochloride is the generic name of Myra Cough. If symptoms persist, consult your doctor. Ayo, nang, palihog ko og dawat sa inyong bill sa kuryente. Ibilin lang ng kaputol diha, dong. Ayo, nang, palihog dawatan ning notice of disconnection sa kuryente. Ibilin lang ng kaputol diha, dong. Ayo, manang, ang inyong linya sa kuryente naputol ko na. Ug ang kaputol gibilin ko na sad. Adto na ko. Salamat ha. Ha? Unsa gud ay na, dong? Ay sa kadut lang, dong. Mubayad ko. Asa unsa na ni oy? Mga misis, ayaw na pabuta nga ikaw mataranta. Ang imong obligasyon sa kuryente, asikasuhan na. Kini nga pahinumdom hatod kaninyo sa Moresco One. Ohoy, alibang-bang. Ubo nga may plema, mag Myra Cough na. Humok ang tiga nga plema sa presyo nga masarangan pa. Myra Cough. Unilabian. Ambroxol hydrochloride is the generic name of Myra Cough. If symptoms persist, consult your doctor. Miss Or on the spot. On the spot nga mga balita inyong madungog. On the spot nga mga proyekto, serbisyo o programa gikan sa nagkalain-laing ahensya atong isibya. Tourist spot sa nagkadaiyang lalawigan, ipaabot aron inyong mailhan, inyong masuruyan,
inyong malaagan, inyong matagamtaman ug matilawan ang gamang misamisnon. Mga personalidad nga naa sa spotlight atong mas ilailahon, abi-abihon, pahalipayan sa kahanginan aron makahatag ninyo og inspirasyon. Miss Or on the Spot. Mabati matag adlong Sabado gikan sa alas 6:30 ngadto alas 10 sa buntag dinhi lamang sa Miss O Radio 87.5 mubalita, mualagad, mulingaw. Spotted ang tanan sa programang Miss Or on the Spot. Atangi ang programang PMU Pamilyang Misa-Miss nun unahon dinhi sa Miss O Radio 87.5 FM. Programang mupahibalo sa mga nahimo ni former Governor Peter Unabia. Programang mutubag sa mga isyong gibato. Ang programang alang sa katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Atangi, Pamilyang Misa-Miss nun unahon dinhi sa Miss O Radio 87.5 FM. Matag adlong Sabado, alas 7 ngadto alas 8 sa buntag. Mga kamisor, mao kini ang pahimangno sa FIBO sa himuong preparasyon sa atong mga panimalay sa wala pa ang linog. Ang linog, dili na ito mag-predict. So, ang preparation sa linog dapat pag-una. Dili ang preparation na ito is diyak sa nanay ko. Ang preparation sa linog dapat mag-una. Halimbawa, ang mga panimalay dapat Lincoln ni mo sunod na sakto sa National Lincoln 6.2 dala na ng Muslunin, 6.2 na 6.8 sa Structural for the Philippines, sunod-nato. Kung wala sa mga sunod-ana sa pagpatindog sa atong mga struktura sa mga panimalay, retrofit na. Kaya para pag-apot sa linog, wala tayong nahimong problema. Kung ako imong pamutangon, kung imong permi, dili makamatay ang linog. Ang makamatay kung mahugnuan ta sa pader, mahugnuan ta sa bumbog, sa balya, sa siling, o sa kulay makamatay. Musuhag ka sa sakto, di na mahugnog, di na mamatay. So, mauna, ang preparation sa linog, dili dito sa pagkahumanta. Ang preparation sa linog, kung lang tayo nakita ko, magprepara na ta. Kaya para, pag-abutan ng linog, wala problema. So, ako mo, halimbawa, dito na kung balay ng aking kabutangan, pag-abot sa linog, ba kung ito yan pa. Pero kung mahugnuan ko, patay ko. So, mauna nga dapat, magsukod ka dito pa lang sa atong panimalay na masunod ka sa sakto. Retrofit na to para why possibilities na mahugno na siya. O kana ang mga angayang buhaton mga kamisor alang sa pagpangandam batok sa linog. Aron nga luwas ka ug luwas kitang tanan. Miss Or Public Service. Usa ka tulumanon nga maghatag og mga giya, mga paibalo ug mga anunsyo sa publiko. Miss Or Public Service. Mga importanteng anunsyo gikan sa mga buhatan sa gobyerno atong ipahibalo. Mga importanteng pahibalo og giya sa mga ahensya, mga pribado ug pampublikong institusyon atong sutaon. Miss Or Public Service. Dili lang sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Miss Or Public Service. Mga ka-Miss Or, kabalo ko nga grabe kayo ta magtrabaho sa atong pamilya, di ba? Ang trabaho, ang mga hagit sa adlaw-adlaw, usahay magkapabughat sa lawas, makalabad sa ulo, magkapamaol, o makahilanat. Kining upat, pwede magdungan pero ayaw kabalaka kay naay Rexidol, ang diskarte para sa magdungan-dungan nga sakit. Kombinasyon kini sa paracetamol plus caffeine, maong mas paspas ang epekto sa lawas ug makabalik dayon ta sa atong buluhaton. Mas paspas banat sa dungan-dungan nga sakit, bugat nga nailabad sa ulo o pamaol nga naihilanad. Mag-Rexidol Forte na! Anagang Unilabian. Music is a language of our soul, and music, just like fine wine, will get better as it ages. Miss O Radio brings you Sunday Musikahan at Iba Pa with DJ Musikero. Hear the classics: folk, rock, country,
disco, or retro rolled into one. Sunday Musikahan at iba pa with DJ Musikero. Sundays here on Miss O Radio. We bring music to your doorsteps. All you have to do is to listen. Sunday Musikahan at iba pa with DJ Musikero. We make your Sunday mornings a special habit because music is our best friend. Only here on Miss O Radio. Chillax! Malambong adlaw mga ka-Miss O Radio. Mga mahinungdanong pahinumdum aron kita makalikay sa trahedya sa sunog. Una, palungon ang tanan mga linya sa kuryente nga wala gamita. Ikaduha, ibdo ng tanan mga appliances nga nakakonekta sa outlet kung wala na kini gamita. Ikatulo, ipalayo sa mga bata ang posporo, lighter o guban pa nga mga butang at tinubdan sa kalayo. Ikaupat, kinahanglan adun na gayud kamoy mga numero sa buhatan sa bumbero, kapulisan o mga rescuer para sa atong kaluwasan. Kini nga pahinumdum ang atod kanato sa Miss O Radio 87.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Talabunga Plus Herbal Capsule. Nagbibigay ng pag-asa para gumaling na tayo. Magtalabongga capsule na mura at garantisado. Patibayin ang sarili, ika'y makakaasa. Sa iyong mga nararamdaman, talagang gagaling ka. Ang pagod sa pang-araw-araw, kasama na yan sa buhay. Para marating natin ang minimiting tagumpay, magtalabongga plus capsule na. Talabunga Plus Herbal Capsule. May tanglad, lagundi, sambong, moringa, guyabano, at may vitamin C. Mapalit na sa inyong suking butika para sa mas epektibong kombinasyon. Inom matag adlaw sa Talabunga Plus Herbal Capsule ug B Plus 500. Hayahay! Mga kamisor, para sa mga detalye sa mga dagkong panghitabo sa atong lugar sa nasud ug sa gawas sa nasud, matagang kini sa mga detalye pinaagi sa atong Miss or Weekend News. Miss or Weekend News inyo kining madunggan matag adlaw nga Sabado. Din lamang sa Miss O Radio 7.5 FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Bambi sa Kongreso. Tulumanon nga mao'y muhatod sa tanang kalihukan sa Kongreso nga atong masayran. Pinaagi ni Congressman Bambi Imano sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Bambi sa Kongreso. Sa bagong oras, matag adlong Huwebes, gikan alas 5 sa hapon, paingon alas 7 sa gabi. Dinhi lamang sa Miss O Radio 87.5 News FM. Mubalita, mualagad, mulingaw. Besh, kabalo ba ka nga daghan kaayong programa o serbisyo sa district office ni Congressman Bambi Imano? Haladay ba? Asa man po ta duol, Besh? Paminaw sa Bambi Updates matag adlaw nga Martes alas 10 hangtod alas 11 sa buntag sa Miss O Radio 87.5. Bangon, Miss Or Balita! Atangi, sugod karong Hulyo 28, 2025 ning atong sibyaan sa Miss O Radio 87.5 FM. Pagbuhagay sa kamatuuran og mga impormasyon ang ngayang masayran sa katawhan. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Mga kasikas ug kalampusan sa Misamis Oriental nga gilangkuban sa mga programa ug proyekto paghatod tinuray nga serbisyo. Bangon, Miss Or Balita! Alas 10 hangtod alas 11 sa buntag. Inyong mapaminawan matag adlong Lunes ug Biyernes. Bangon, Miss Or Balita! Miss Radio. Yon mga kamisor, balik din sa taas sa ato ang pagsaba-saba din sa atong kasikas sa kabuntagon.
Ayon sa mga kamisyo, no, taman ta alas 9 ang tagna sa kabuntagon alang sa pagpadangat sa mga kasikas dili lamang dani sa Misamis Oriental apan sa tibuok nasod ug sa gawas sa nasod mga kamisyon. Kasikas sa kabuntagon. O subaybay lang mo mga kamisor kay later on natong mahibala ng lakat sa panahon pinaagi pod sa pag-asa mga kamisor. Bata, before that mga kamisor dunay pinaka-latest mga kamisor, pinaka-init no nga hisgutaran karon sa Misamis Oriental. Nainumdum mo mga kamisor adtong nasunog ang mga classroom mga kamisor diha sa may Manticaw Central School mga kamisor gani no. Nakahimo to siya og aduna man goy vlogger nga nagpost nga ang nasunog ang sa Central School sa Taguluan. Mao din tong may gani mga kamisor kay dali pod ang ato ang mga personal sa BFP Taguluan nga ni ingon ni pastap nila ang news nga giingong nagpakatag nga ang Central School sa Taguluan ang nasunog kay ang nasunog mga kamisor nga mga classrooms didto man sa may Manticaw Central School. Muna importante kay mga kamisor nga mahibaluan gyud nato ang exact area no kay daghan ba Central School mga kamisor sa lalawigan sa Misamis Oriental. Kasikas sa kabuntagon. Ayan, so, kato siya nga panghitabo mga kamisor, nagkakosto siya og kahadlok sa mga estudyante. Maunang, adunay gihimo mga kamisor nga akaning pag-check no sa ilahang mga psychological mga kamisor nga pag-check, pag-duki isa to ang mga estudyante kilabi na kay mga elementary students mga kamisor, mga bata pa. Maunang gi-check sila mga kamisor og hisgutanan na ning update mga kamisor no. Atong dawaton pinaagi kay Miss or Jam Marcel mga kamisor. Miss or Jam, may buntag diha sa update ni Miss or Jam. Mayong buntag, Miss Orjolina, ilabi na sa ato ang programa sa Kasikas sa Kabuntagon. Kuan day Miss Orjolina, congratulations for sa imong bago nga programa sa Kasikas sa Kabuntagon. Ayun, for the meantime lang niya, bantay lang. Okay, Miss Orjolina, no, gipailalom sa psychosocial processing kaniadtong Martes, Miss Orjolina, Agosto 5 ning tuiga, ang 21 ka mga bata nga estudyante sa Central School sa Manticaw, Miss Orjolina, ug usong ka mga magtutudlo nga naepektuhan sa sunog sa Manticaw Central School kaniadtong Hulyo 21 ning tuiga, Miss Orjolina. Ang nanguna Miss Orjolina no sa paghanay sa maong psychosocial Miss Orjolina ang Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Ang nagtabang sa mga kabataan nga nakasinati og kahadlok human sa ilang masaksihan nga pagkasunog sa ilang classroom nga ilang giisip nga ikaduhang balay atol sa mga klase Miss Orjolina. Gikan sa tulo ka section sa grade 4 og mga estudyante sa special education class nga naapektuhan sa mga sunog, lakip na ang ilang mga gamit pang eskwela nga nasunog usab Miss Orjolina. Sumala niya Cristituta Yures ang head sa Social Welfare and Development team leader sa 2nd District sa Misamis Oriental, pipila sa mga bata og ilang mga advisors hangtod karon wala pa gyud kalimot sa mao nga trahedya Miss Orjolina. Matod ni Yuris Miss Orjolina no nga ang mga bata daw og mga teacher Miss Orjolina naka-experience sila og kahadlok, dili sila makatulog Miss Orjolina panahon sa kagabhion, makamatas kadlawon tungod sa mga damgo sa mao nga panghitabo. Mao nga padayon sila Miss Orjolina no nga i-monitor sa maong buhatan sa DSWD aron makabangon sila og balik or maka-overcome sa mao nga trahedya Miss Orjolina. Gisiguro pod Miss Orjolina no sa DSWD nga adunay mga follow-up intervention alang sa mga estudyante og alang sa ilang nasinati nga grabe nga trauma Miss Orjolina. Matud pa ni Municipal Social Welfare and Development Officer Amirijoy Alagrosa Miss Orjolina ang psychosocial processing Miss Orjolina usa sa mga gipamando sa amahan sa mong lungsod sa Manticaw Miss Orjolina nga pinagi ni Mayor Stephen Tan Miss Orjolina aron matabangan ang mga kabataan nga makalimot sa mga kasinatian. Gawa sa psychosocial support ang gihatag Miss Orjolina no, nihatag usab ang lokal gigamhanan og bag, school supplies o pagplano sa paghatag og financial assistance alang sa mga ginikanan aron matabangan sila nga mapalitan og bag-ong mga gamit sa eskwelahan. Ngali Juliana Miss Orjolina sa niaging mga week Miss Orjolina ato po na Sibya diri Miss Orjolina nga nahatagan na sab sila og mga school supplies kabahin sa mga hulip sa mao nga school supply nga og mga bag nga nasunog Miss Orjolina nga atong nasinati Miss Orjolina ato sa pagpahinabi sa usa ka magtutudlo dira Miss Orjolina sa Central School nga apil taon ang mga bag, mga school supplies sa mga bata Miss Orjolina ang nasunog ngali gusto pa ngali balikan sa mga kakabataan dira sa may Central School apan agibaraw sila sa maong magtutudlo apan sa og sa principal Miss Orjolina kay dako na gid kay ang kalayo Miss Orjolina apan Miss Orjolina no nga apan mahulipan ang ilahang
kasubo silang kasing-kasing kay apil man nilang mga gamit na sunog. So naghatag og lakang ang maong mayor dira sa Mantika, Mr. Jam, pinagi ni Stephen Tan nga paghatag og mga school supply aron in town nga malipay in town ang mga bata, Mr. Jam. Lagi Mr. Jam, no, so ato lang klarohon nga psychosocial. Ang gihimo. Yes, psychosocial processing, Mr. Jolina. Ayun no. So kalipay pud nato ni mga kamis or kay gabi gid pud ka aktibo diha si Mayor Stephen Tan sa Mantika, mga kamis nga nihatag dayon og lakang para sa mga estudyante kay dili tiaw 91 ka mga estudyante. Yes, 91 ang napiktuhan, Mr. Jolina niya. So kanang kuan, Mr. Jolina, kabalota sa mga bata nga ang pagpamati sa mga bata, Mr. Jolina, dali ra gid sila murag makuan sa sakit or masakitan labi na sa mga trahedya nga ana kadako nga trahedya, Mr. Jolina, no, nga nasaksihan gid nila ang pagsunog mo nang dili ka coop up dayon, dili maganita kita mga dagko, Mr. Jolina, dili maganita kayo ka coop up sa mga problema sa motubanan ng mga bata, no. So adako po tabang, Mr. Jolina, no, ang dako nga lakang gihatag ni Mayor dara, Miss Orjolina, kay pinagyan nga tabang, Mr. Julian, nakahimo in town sa paghulip sa mga kasakit nga nasinati sa mga kabataan. Lagi maayo na siya ka Miss Orjam, no, ang kaning gihimo pod nga lakang di sa tong LGU sa Mantika Municipal, mga kamis or di sa mga LGU, no, buhatan sa LGU sa Mantika. Kaya dili tiaw labi na kay bata pa sila, no, kay kung dili magid ni sila pre naghimo nga psychosocial, no, nga briefing session. No, kay kung di mo ginahimuon na sa kaning mga bata, posible man gud basin pag-abot sa panahon nga ma-develop na into a trauma. Yes, Mr. No, Jolina, which is dapat atong likayan. Yes, dapat kuwaon gyud na sa mao nga pang hinumdum sa mao nga kabataan, Mr. Jolina. At least dili man dali malimtan, sir. At least hinay-hinay ba nag-agi og processing aron kana nga mga trauma, kana nga mga panghitabo dili na mahimo nga trauma nga diin makahatag hadlok sa mga bata sa maabot nga panahon, Mr. Jolina. Kayo Mr. Jam, noon din na nalipay pud ta kinana pud sila bag-ong mga school supplies ug bag. Kay kalabanan mo sa mga bata, labi na ka na bitang keeper kay nga bata nga na maghilangka gina kay ang gamit nila wala na basi kasabaan sila sa ilang mama. So mo nang maayog gyud kay naapoy gihimo no sila Mayor Stephen Tan di sa Mantika nga nanghatag sila school supplies ug kanang mga bagong nga bag. At least pare-pare sila mga bag, Mr. Jam, no. Oo, ilan lang butang ang pangalan pati sila magbaylo-baylo. Okay. Yes, murag usa ra gyud na sila gipalitan na Mr. Jolina, pero at least Mr. Jolina ba nga na pare sila bag tanan nga nakapahinumdum, Mr. Jolina, nga ang ilang kasinati sa ilahang maong panghitabo, Mr. mahimo tuog kanang dako nga lesson, Mr. Jolina, nga dili lang mapanaminan ngadto sa diha lang nga lungsod apan mapanaminan ngadto sa uban nga mga kasagpit nga mga lungsod, Mr. Jolina, nga ang pag-atiman dai sa usa ka lugar, Mr. Jolina, nagsugod yun na sa pag-atiman sa maong dili lang sa mga kanang furniture or mga kanang mga electronics nga mga gamit sa maong eskwelahan, Mr. Jolina, apan so taon jud pa kayo, Mr. Aron dili na mahibalik ang atong panghitabo nga nasunog sa mga eskwelahan, Mr. Jam. Yes, Mr. Jam, no, mao gid na siya angay, no. Hinon na lesson pud mga kami labi na sa mga sikpit dili lang sa Mantika apan sa tanan, no, nga i-check gid always ang palibot, ang mga nakasaksak nga mga wires. Labi pud kay init kay ang panahon karon, Mr. Jam. O magani, no, na ato makita pinagi po sa picture mga kamis nga gi-flash sa ato ang live karon, mga kamis, or nga naapoy mga ginikanan nga lipay pud kay sila, no, kauban sa mga teachers, mga magtutudlo kauban sa mga bata kay ani man gid siya, mga kamis, or ang katong kasubo kasakit sa bata kani mga bata kay happy go lucky lang, no, imong kasabaan karon nya imong tawgon niya dili na sila kabalo magdumot, no, sama sa ilahang nasinati, mga kamis, or imo nang ginampulihan always og kaning happiness kay parang nalimtan nila ang nakapahadlok kanila. So salamat kay diha, congratulations diha Mayor Stephen Tan diha sa Mantika alang sa pagmahal ug pagatiman labi na sa atong mga kabataan diha, no, sa Mantika Central School. Oga Mr. Jam, no, dugang pod sa imong update, Mr. Jam, diin nagikabutyag nga batanon ang katong lalaki nga nagkapasan sa katong gipatay, Mr. Jam, diha sa may protest ni Mailan Libertad o giingong na involved sa love triangle. So unsa bay kinatibong ni Talia ni Mr. Jam? So atong naibalaan, Mr. Jolina, no, kani adtong Agosto 5 sa may pasado alas 6:15 sa buntag nakadawat ang Libertad Municipal Police Station og usa ka tawag, Mr. Jolina, gikan sa concerned citizen nga do na day patay nga lawas nga nahimutang sa maong lugar, Mr. Jolina, nga pag sa may lungsod sa Libertad. So nakita sa mga kapulisan pag abot, Mr. Jolina, aduna kini dinunggaban or samad sa mga naong. So posible, Mr. Jolina, nga gipanas-tamasan kini, Mr. Jolina, pinagi sa pagluba sa mao nga nawong hinungdan saya siguro sa iya nga kamatayon, Mr. Jolina. So gisusi sa kapulisan, Mr. Jolina, nga katong giingon nimo nga posibleng love triangle ang maong hinungdan sa motibo nga nagresulta sa kamatayon ni Ilton John Amparado Marba, usa ka liburer, Mr. Jolina,
o residente sa Purok 1, Lubluban sa mga lungsod. So matod ni Police Captain Jeannie Ariligo, Mr. Jolina, siya ang Deputy Chief of Police sa Libertad MPS nga nakita ng lawas ang biktima nga mayroong samad nga atong giingon ganina Mr. Jolina nga naisamad sa nawong. Base sa investigasyon nga gihimo Mr. Jolina niingon kini nga mugod nga bataa Mr. Jolina kay 19 anyos pa man gyud ni. So bata pa gini siya Mr. Jolina nga nananghid ni sa iya nga ginikanan Mr. Jolina nga mulakaw aron makikita sa iya nga uyab. Okay. Sa nananghid kini siya Mr. Jolina pagka atong pagkagabi sa may Agosto 4 na alas 10 sa gabi Mr. Jolina human sa mga pipila ka oras ang Mr. Jolina no. Dunay nakasaksi Mr. Jolina nga doon na doy tricycle nga tricycle driver Mr. Jolina nga nakakita nga naa daw sa 30 nga 35 ang pangidaron Mr. Jolina nga tawo nga naa dito mismo sa lugar kung nakit-an ning pateng lawas sa mga biktima Mr. Jolina. So aron masuta Mr. Jolina aron maklaro kini aron makuha pod ang side sa mao nga babae Mr. Jolina kay mao may pananghid sa ginikanan. So ang suspect Mr. Jolina is katong uyab. So giapil siya sa imbestigahan sa kapulisan. Yes. Gipangita karon Mr. Jolina no nga hinaot pod ang kapulisan Mr. Jolina nga magpakita na aron mahatagan og kanang katubagan ang mao nga gipabilin nga hangin nga mga panghitabo Mr. Jolina no. Gipangita karon sa kapulisan Mr. Jolina ang nobya sa mga biktima nga adunay laing hinigugma. So dili man kita kasuta Mr. Jolina kay dili man ta ka kapulisan pero mao nga ingon sa kapulisan Mr. Jolina nga gipangita ang nobya kay person of interest Mr. Jolina nga adunay kalambigitan sa maong kaso nga pagpatay Mr. Jolina. No, gipilalong pa karon hantod karon Mr. Jolina kay wala pa mo ginapakita ang maong uyab sa maong nga biktima. Gipailalom gyapon sa investigasyon Mr. Jolina aron mahatagan intaw og pagkustisya kay grabe nga kamatayon Mr. Jolina, grabe ka sakit nga kamatayon nga unta nga katong uyab sa maong nga biktima kung adto naman kay kanang kalabutan or ibutang nato nga wala kay mao man gipananghid sa mao nga biktima Mr. Jolina magpakita na aron matagaan og kasulbaran ang mao nga kaso Mr. Jolina. Mas maayo pud nga magpakita siya kay para nga maklear pud ang iyang name no. Do wala gid na siya ginganlan. Pero daghan man nakaila pud labi itong mga friends ani nila nga kani man ang uyab ni kuan inani. So magpakita na para maklear ang name og kung ugaling wala gyud labot ang babae kay basig kung gingon lagi love triangle ibutan ta na lang mga kami so basi nagselos nung isa kay nahimo man ni sila og usa gitawagan na ganing naduha ang uyab 2 time. Oo, na 2 time man ni ang mga lalaki. No, which is bago po actually sa Kwamis or Diyan kanang gidunggab sa naong. Kaya ang kalabanan magud kung makubera no ato mabalita nga namatay tungod kay gidunggab sa kasing-kasing sa tiyan. Pero kani sa naong. Murag grabe nga kasuko Mr. Jolina. Sa naong no pero man gyud gidunggab kuan gisamaran sa mga naong. Lagi sa naong niya kung sa ato pong pagpanghunahunaan ni Mr. Jam no nga kung aduna lang untay nakakitaan ni kung gabi magalang gihimo ning krimen nga basing masalbar pa ni kinaong man wala man niyang kasing-kasing ang gidunggab no wala man ni stop ang iyang kumbaga heartbeat no nya kay basin na hutda na po ni dugo mga kamisor kay buntag sayo naman siya nakita mga pasadora 7 sa buntag sumo po na mga kamisor nga sumo pa malandungon nga nagkabsan taon sa kinabuhi no so pangalan to Mr. Jam ang maong pangalan sa mga biktima Mr. Jolina no nga si Elton Adjan Amparado Marba Mr. Si Elton mga kamisor 19 anyos bata pagid taon mga kamisor kay kami kanina ni Mr. Jam na 24 25 na among edad ani mga kamisor. Ayan so malagi nang mga kamisor nung love hurts in different ways. Yes. Oo, nga kana bitaw nahigugma ra man ta ka pero ag kabalong inan ade. So, atong pahimangno po diha sa atong mga kagababain-an kay kamo mo gimusugot kun naay manguyab ninyo, kun na mo uyab, ayaw na mog sugot og lain. Kay makaangin man mo og kumbaga makakuan man mo, makakos mo og kagubot ba between the boys kay syempre mingon man tong isa ka laki nga uyab man me. Mingon po tong isa nga ako man ang uyab, unsaon naman na so mag-away silang duha. Mapriso ka. No, so sa girls out there, kay kamo magimusugot kung naay manguyab sa inyo, gawa siguro mamugos no kay kung ikahadlok na ninyo, ipablatter na ninyo mamugusid nga dapat sugton gyud nimo pero ang kanimong lalaki no sa ato apong based sa mga prior nga mga na-encounter Charles. No, mas magud mingon ka nga dili ko kinamog ko uyab, sa lain na lang panguyab. No sumundang ra po na sila. So again, no sa girls out there, kay kamo may musugot no, sa girls kita may musugot. So gawa siguro kung ikaw girl, ikaw manguyab ko kay member ka sa LGBT. Hey. No, kamo may musugot mga kami sa panguyab sa inyo no sa mga babae diha no. So ayaw na mo pag sugot
kung naana mo'y uyab, no, single lang, kumbaga, isa ra tong kasing-kasing, so dapat isa ra tong higugmaon. Dili man ta octopus nga dunay daghang heart. So isa ra gyud ang atong higugmaon mga kamisor, no. Nakadungog mo na nga, nakadungog ba ka na Miss or Jam ka na mga hayop ba nga octopus na ay siya 9 ka heart. Yes, Mr. So pwede 9 iyang higugmaon. Kay tagsa-tagsahan mo to iyang 9 ka heart. Unya kita tao man ta isa ra matong kasing-kasing, so isa ra ang ato ang higugmaon dapat. No, di ba noted na siya Mr. Jam? No, isa ra maglikay lang 2 time kay delikado na, no, naay mag-away ana. Mapriso ka. So, ikuan po na siya, no, lesson po na siya Yes, sa lesson po mga na naay siya. relasyon. Nga kung nana kay uyab Miss Orgelina nga kung naay manguyab nimo ingna na lang nga nana kay uyab aron ma-aware in taon ang tao Miss Orgelina kun dili pa kay uban magud Miss Orgelina sa ato ang mga kabatanunan karon imbis nanay uyab manguan gyapon Miss Orgelina entertain gyapon og lain Miss Orgelina. So hinungdan Miss Orgelina nga maghandom ka na nga tao nga kanang panguyab nimo nga wala pa intang uyab. So para iwas ta sa mao nga kadaot Miss Orgelina, no, nga mao nga mahitabo sa ato ang matag usa ka kinabuhi nga timanon likayan nato Miss Orgelina or kanang hinumduman nato nga ang paglikay sa mao nga kadaot Miss Orgelina naara gid sa una sa ato ang desisyon o sa ato nga kaugalingon. Sakto gyud na siya Miss Orgelina. O dili naman pud sa babae mga kamis or no, ang kaning lalaki nga sila mo po'y gapanguyab, ayaw po mo pagpanguyab kung naana pud mo uyab. No, kanaway uban nga magpa-as if man nga bisag minyo gani mingon rin nga ulitaw man ko kay wa man diha ang asawa. Bantay lang. Para gyapon na mga kamis na mga ex na. Dili na magsigpanghando mga kamis or sa imuhang ex nga happy na ang life karon, okay? Mapriso ka. No, so inana na siya Miss or Jam. No, so daghang salamat Miss Joanne ang report, no, at least marog natin awan ta. No, ang atong na lang atong iyampo nga matagaan ng hustisya. Yes, no, si Elton. Mao gyud na ang gihandom sa mga pamilya nga sa mga biktima Miss Orgelina kay ang mao nga kamatayon Miss Orgelina naghatog og nang mo gitawag nato left hanging Miss Orgelina ba murag nga question sa matag usa sa ilha karon Miss Orgelina nga unsa man gyud motibo sa mga pagkamatay. So mao na Miss Orgelina, no, nga kung ang maong uyab or uyab sa mga biktima nakadungog sa ato ang pagsibya karon Miss Orgelina nga himuon Miss Orgelina, no, nga at pagawas na Miss Orgelina aron masuta or malimpyo pud ang iyang pangalan Miss Orgelina. Ana sir, maayo gid na siya po da Miss or Jam, no, mao magid na ang kumbaga solusyon. Magpakita ang katong giingong uyab nga mo'y gipananghid aning 19 anyos nga si Elton nga mulakaw siya anang gabi una kay makikita siya sa uyab, no. So kung nakadungog ka karon, no, pinaagi pod sa Miss Ora 7.5 FM sa programa natong Kasika sa Gamuntagon, kawato si Mr. Jam Marcel nga unta nga magpakita ka sa tong otoridad kay dili man kaunsaon labi nagwala kay sala. Mr. Orgelina. So daghang salamat Mr. Jam ang update Mr. Jam alang sa imong final report. Alang sa programa sa Kasika sa Kabuntagon, kauban ni Miss Orgelina Luab, kini si Miss Jam Marcel sa Miss Radio mo balita mo alagad ang mulingaw. Ayon, so daghang kang salamat Miss Jam. Kasika sa Kabuntagon. So mga to siya mga kamisor ang update ato taong subo pamalandungon mga kamisor nga panghitabo diha sa may Libertad, no, Poroktra si Mailan mga kamisor. Tagalubluban ning lalaki mga kamisor kaning si Elton. No, kaning atong biktima mga kamisor tagalubluban ni siya apan ang maong insidente dito nahitabo mga kamisor sa may Purok 3 Himailan, Libertad, Misamis Oriental, no. So again panawagan nato, no, sa uyab nga gingod tuwa ni Elton nga ugaling nakadungog ka, no, pinaagi sa tong programa karong buntaga sa Kasika sa Kabuntagon sa Miso Radio nga ayaw pagkahadlok kung wala kay gihimong dautan ay pagkahadlok og tahan sa imuhang kaugalingon sa ato ang otoridad. Kasika sa Kabuntagon. Ayan mga kamisor, so move forward na mga kamisor alang sa itong laing programa. Apan sa dili pa tamulaos mga kamisor, ang ato pong pagpadangat sa itong pagpanimbaya diya kay Sir Cristo Asenjo. Ayun, nag-comment siya mga kamisor kasi comment. Good morning Ma'am Guapa, gihatag man ni my favorite Guapa DJ 578. Tuwa ko kapalit kay nahubog ko kay pag 6 PM agay. Ngano naghubog-hubog. 6 PM na ko nakamata ko 8:45 di na pwede mo palit cut off. Mo paliton din ng ticket mga kamisor. Inana din na siya di ay. Now I know. Ayan, and fam, Maria Dinay sa Bacolio. Good morning, Sir Don. Ayan, good morning, Sir Don. No, paayo ka na, Sir Don. Kasika sa Kabuntagon. Ayan, and fam, Ma'am Mariat Coranzi Baya. Hello, maayong buntag, Ma'am Julina Luab. Amping kanunay. Salamat kayo, Ma'am Mariat. Amping po kanunay diya, Ma'am Mariat.
Kasikas sa kabuntagon. So before ta mga kamiso no mo abot sa pag-asa mga kamiso, ato lang sang ipadangat ni atong mga update mga kamiso laban sa atong palibot. Atong unahon mga kamiso no ang kaning gingong bagong programa sa PhilHealth nga iadaptar sa Misamis Oriental. So giadto mga kamiso ni PhilHealth Regional Vice President Delio Acerion II si Governor Juliet Uy mga kamisor sa Misamis Oriental aron ipahibalo ang bag-ong programa sa PhilHealth nga kaning gitawag nga yakap. Usa kini ka Enhanced Primary Care Benefit Package mga kamisor. Og ang programa no maghatag og libreng konsultasyon sa doktor, mga laboratory o cancer screening test ug mga prescribed nga tambal aron matabangan ang mga misamis noon nga makalikay sa kalit nga gasto tungod sa sakit pinaagi sa early detection o preventive care. Sumayon ni siya nga programa mga kamisor ha kay katong mga mahadlok diha nga magpa-check up kay tungod kay daghan og bayro noon. Na yan ang magkahadlok kay nanay libre karon pinaagi sa kaning programang yakap sa PhilHealth nga i-adapt pod mga kamisor no sa tuang lalawigan sa Misamis Oriental. So nalipay mga kamisor si Governor Uy sa mga programa o gisaad niya nga padayon nilang pauswagon ang mga pasilidad sa mga ospital sa probinsya aron mas komportable mga kamisor og hapsay ang pag-atiman sa tanang pasyente mga kamisor. Kasikas sa kabuntagon. So nalagi siya mga kamisor na para sa kayuhan sa katawhan na atong i-adapt gyud pareha ni mga kamisor yakap program sa PhilHealth nga i-adapt sa Misamis Oriental tungod kay makatabang kini sa katawhan mga kamisor. Kasikas sa kabuntagon. Ayan, laing update po mga kamisor din nagingong mga spaghetti wars na all spaghetti pababa. Kasikas sa kabuntagon. Ayan, gingong mga spaghetti wars mga kamisor diha sa Cagayan de Oro. Gipang baklas na gid no. So kini pinaagi mga kamisor sa Task Force Clarex nga serbisyo sa kable mga kamisor. Kaning ilang services nga magtanggal mga kamisor na sa mga kable sa kadalanan nga dili na magamit. So muna ilang gipang baklas no. O gimalabana mga kamisor nga duha gid ka kilometro nga mga karaan o dili na magamit nga mga wire sa kauswagan nga doon sa Jetty gas station ang ilang gipang baklas. O gamawang operasyon mga kamisor, gipangunahan ka na sa Sipalco kauban ang telecommunications company nga nagtumong aron mahimong luwas ang mga motorista gikan sa peligro sa mga nagbitay nga wire. So sa nahinumdum mo mga kamisor adunay usa po taon ka tatay mga kamisor no diha sa may El Salvador ang subo pa malundungon nga nasangit kana bitaw nga ang trabaho mga kamisor kay magdiskarga og manok unya diha man kamulingkod na sa kanang ibabaw sa truck. O yan, nasangit sa wire mga kamisor. Pagkasangit sa wire, nahulog ko niya. Kanang subo pa malandungan nga nagunang yung ulo. So nabundak ang ulo mga kamisor hinungdan. Nung nakapsan po mga kamisor sa kinabuhi. So muna ang importante po kayo ni. Kaya para po din sa itong mga drivers. Labi na sa ito ang mga kaigsuunan. Mga kamisor nung nga trabaho. Labi na kanami itong magsakay diya sa ibabaw sa truck mga kamisor. Kasikas sa so maayon ni siya kay aragin masiguro ito ang kaluwasan sa ato ang mga katawhan. O isa pa pod para pod nga dili po kayo kanang bitong gubot tan-awon ang kanang mga poste kay nakatanaw ko mga kaiskara may matanaw kag salida kanang hilig kag movies. Kasikas sa kabuntagon. Kanang hilig kag salida ba so tanaw ka sa salida matanaw bitaw ka silang palibot kay wala lagi ni mga wire nga nagbitay-bitay kay di ay sa laing nasod mga kamisor ang ilahang mga cables ilang mga wire naa sa ilalom sa yuta mga kamisor naa sila tunnel mga kamisor. So nice kay siya. So dili na mo makita kumbaga dili na mo makita ba ang mga wire sa kadalanan nga nagtindog inana. Sana so ping mga kamisor pohon-pohon no maabot ra na siya sa Philippines. Nag-nice mga kamisor nga kanang wala kay makita nga nagbitay-bitay do makamingaw ra yung kamingin ka nga wala na ipatugan ang langgam. Na pero ang langgam dito na lagid mo patog mga kamisor sa kahoy. Kasikas sa kabuntagon. Ayon, nagisgutaran mga kamisor sa ato ang update kasikas nato sa gawas sa nasud no. Trump gigamitan og 50% nga taripa ang India tungod sa pagpalit og lana sa Russia agay. Namo ni mga kamisor nga si Indian Prime Minister Narendra Modi naglisod sa pagbalanse mga kamisor sa iyang relasyon tali ni US President Donald Trump o Russia leader Vladimir Putin sa gubat sa Ukraine. Then karon mga kamisor nawad-an na og pasensya si Trump mga kamisor gihangyo niya si Modi nga mo pili na og dapig. Kasikas
Kasikas sa kabuntagon. Maong gigamit ni Trump mga kamisor ang pagpalit sa India og barato nga lana sa Russia isip leverage sa ilang trade war. Umrag kuyaw-kuyawan man ta ani. Kasikas sa kabuntagon. O gianunsyo ni Trump mga kamisor, gianunsyo niya ang dako nga 50% nga taripa sa mga produkto sa India. Kiniisip silot sa pagsuporta niini sa Russia. No? So munang dapat magkasinabot sa gid sila mga kames or gikonsiderar sa US nga nagtabang ang India sa paggubat sa Russia o Ukraine. Agoy murag mahadlok gid ani mga kames or pero do kuan mo gid siya mga kames or do makaingon mo nga Pilipinas raman ta pasagdi na lang na sila diha. Agay! Mapriso ka! Maapektuhan dyan po ta mga kamis or labi na kay ang ato ang mga kuan mga kamis or importer no sa importer na to mga kamis or sa kaning mga gasolina dito biya sa Middle East mga kamis or so kung magsige sila kagubot nito na maapektuhan ta muda ko mga kamis or no ang ato ang bayro nun sa gasolina nya malipay ka mo ana so manang bisan pag dito sila mga kamis or sa laing part sa continent magpray po ta mga kamis nga unta at peace na mga kamis or no ang kaning mga nagkalain-laing nasod no kay we are all living on earth Nagbuyo mo na tanan mga kamisor sa earth. So kung unsay may tabo dito pikas nga side, kung pagka sa isa ka tao mga kamisor ba, kanang bitang left hand o right hand. Syempre kung example masama din mong left hand, muraga madungagan ang trabaho sa imong right hand, di ba? So inanara na siya mga kamisor. Parihara gyapon na aning kagubot sa ubang nasod mga kamisor maapektuhan gyapon ta dani sa Pilipinas. Mao nang tamang tagpray nga unta nga maokey na ang all, magkasinabot ng tanan. Do murag nga makaingon taglisod siya pero no, there's nothing impossible kung mangayo lang tatabang sa itong labang magagagahon. So ayop, klaro na siya mga kames. Kasikas sa kabuntagon. Ayan, so I hope no, makaingon na tagatong katahon na nato ang Where is the love? Kasikas sa kabuntagon. So, masyado gina magbinahala gina mga kamis or no. O, galaing hisgutanan mga kamis or. Diyan gingong sa isinta ka adlaw nga pagsuspende sa rice importation. Sugdan karong September 1, Setyembre 1 ning tuiga mga kamis or. Kini human gisuspende ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-import og bugas sulod sa isinta ka adlaw mga kamis or nga magsugod karong September 1 kay aron no, ang hinungdanan ni mga kamis or aron matabangan ang mga lokal nga mag-uuma kaniadto ang mga farmers mga kamis or nga naapektuhan sa ubos nga presyo sa ilahang palay tungod sa daghang imported nga bugas. So maayo ni siya nga lakang kay para nga ang mga abot no ani sa ato ang mga mag-uuma dani sa Pilipinas mas matagan sila og kay gayunan no pabor nga kaning ilahang mga ani lang mga abot mo atong paliton mga kamiso dali sa Pilipinas. Kumbaga gani sa sayings no nga tangkilikin ang sariling atin. Kasikas sa kabuntagon. Kay kung daghan tag imported nga bugas mga kamisor, syempre makaingon mas brato ni inana. So ang katong mga abot sa tong mga maguma mga kamisor, dili na din siya kumbaga dili na din mabali-bali no, mabaliwala na din siya mga kamisor which is sad. Kay sila binaning kamot na ni sa ato ang nasud para nga naay masupply nga bugas no sa ato ang mga lamesa sa atong mga panimalay. Unya mas mopalit lugar ta ato dayong mga naa sa laing gikan sa laing nasud tungod kay brato siya. So maning maayo ni siya, thumbs up ni siya para sa atong presidente. Kasikas sa kabuntagon. Okay, naay siya panlanta para sa atong mga farmers. Ayun. So, kini mga kamisor, matabangan atong mga mag-uma nga naapektuhan sa ubos nga presyo sa ilang palay tungod sa daghang imported nga bugas og isuportahan pod kini mga kamisor sa Department of Agriculture nga nagsugyot nga taasan ang taripa sa imported nga bugas gikan na 15% ngadto sa 25% aron gyud nga matabangan ang presyo sa bugas sa merkado. Ug matud pa sa Malacañang mga kamisor nga wala na kinahanglana ang dugang importasyon kay puno na ang mga bodega lakip ang sa NFA. Kasikas sa kabuntagon. No, so maayo ni siya at least pud ba nga magkakaon tag mga labas nga bugas, mga labas para mag-isda. Kasikas sa magkaon ta og kaning mga bugas bitaw nga bagong ani lami kay namang humot kaayo kay nakatry ko ana kanang magsuroy ko mga kami sa bukid noon pinagi diya sa akong ate diya sa may maramag kanang ilahang bugas kay bago yung ani humot kay siya mga kami humok pag gid siya no nang lami siya kanon kay wala pa gid siya daghan nga chemical do na ginaspray pero tis dili na nakadaghan. Kasikas sa kabuntagon. Ayan, so ato pong ipasupot ko mga kami sa atong dagan sa panahon kay murag nabati na to nga murag pangulan-ulan na pud mga kamis or no matag karon og unya gahapon gani no abi na kog wala nagulan sa akong programang
Miso shout out pero kay paggawas na kukusog man di ang ulan mga kamisor. Morning basa lang sa mga kamisor no, ang mga person pag uli nakakauban sila kamisor Jam no, si Miss Origi Dandalandan kauban po na mong tech na ni kagabi. And shout out po rin ko mga kamisor no, sa ato ang tech karong buntaga pinaagi ni Miss Or Angelea Claire. Ayan, sa dili madugay mga kamisor ato ang mabati no kung sa lakat sa tong panahon ning adlaw no pinaagi sa pag-asa mga kamisor. Pero sa dili pa mga kamisor ato sang hisgutan no ang katong mga ning duaw mga kamisor, ning duaw diha sa Malacanang mga kamisor, nagiabi-abi ni Congressman Bambi Imano. Sana all. Ayan, makaingon kita sana all nagkasuroy kamarabaha. Basi naman, baka naman kung makasuroy pohon. Charan. Sana all. Ayan mga kamisor, no, alang sa update sa atong lakat sa panahon, atong kauban karon si Miss June Pribaldo mga kamisor diha sa may DOST mga kamisor. May buntag diha Ma'am June. Yes, may buntag ka na itong tanan ng daghang salamat. Kung nakaw sa itong panahon karong adlaw, update sa itong low pressure area, nakanimihimutang sa 380 kilometers amihan ng silangan sa Daet, Camarines Norte. Samtang dinhin sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug ang Barm, kadayon kini makasinati sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa katakatat ng mga pag-ulan o pagpanalugdog tungod kini sa southwest monsoon. Kung masinati usab ang hinay nga tunang sa kasarangan nga hangin, ang magagikan sa kasakpan nga tunang sa habagatang kasakpang direksyon o hapsay nga tunang sa kasarangan ang balud sa kadagatan. Ang atong sugutan standard time, alas 8:48. Gikan na dinhi sa buhatan sa pag-asa DOST Mulugan ng Salvador City, kini si June Pribaldo. Daghang salamat. Ayun, daghang salamat Ma'am June Pribaldo diha sa may DOST Pag-asa no, diha sa may El Salvador. Alang sa update mga kamis sa lakat sa panahon as of 8:48 AM mga kamis or today's date mga kamis or no. So gikabuti mga kamis or nabati niyo na loud and clear nga aduna di ay low pressure area mga kamis or LPA. No mao nang hinungdan pod sa ato ang pag-ulan-ulan nga atong masinati matagaron unya gani no. Nagulan na gyud kagabi kusog-kusog ganitong ulan mga kamis or daghang salamat kayo sa update. No dali po kayo ni mga kamis or nga matawagan ang Pag-asa alang sa paghalag update sa lakat sa panahon mga kamis or. Kasikas sa kabuntagon. So ayan, so mga kamisor, labi na sa ato ang mga workers, commuters, no? Matagkaroon na kunya, ayaw mo kalimot dala sa iyong payong. Payong na lang dito, kay kung kalo, kumulan, mabasa man na. No, so manang payong na lang dito. Kaya ang payong, magamit sa ulan o magamit sa init. Kasikas sa kabuntagon. Ayon mga kamisor, so payong din mga kamisor sa ato mga drivers, riders diha, nga ayaw po mo kalimot og dala sa inyuhang mga raincoat. Kasikas sa kabuntagon. Na ayaw mo kalimot mga kamis dala sa iyong raincoat kay lisod kayo mag-drive mga kamis or niya mabasa na mo kay nahago na ba na iyong kamot kumbaga na mapas mo inyong kusog no mo na sa mga katigulangan. Kasikas sa kaya nga nag-drive mo mga kamis or og motor o niya na ulanan din mo pagkapusunahan kinanggikan sa init ni ulan dayon. Mao nang dapat magdalagid mo sa inyong raincoat, mga rain gears, mga kamis or Kasikas sa kabuntagon. Ayan mga kamis, ato pang gipangita pod no ang update mga kamis alang atong gipang suroy ato tong panganlan tanan mga kamis or ang katong gipang suroy no ni Congressman Bambi Imano mga kamis or nga kaning mga ning bisita sa iya sa Kamarabaha diya sa Kauluhan. Kasikas sa kabuntagon. Hindi ko man makita mga kamis or asa na yun ang aki ang kodigo. Ayan, wala naman. So, dagang salamat Congressman Bambi Imano. Gabi, kini maabi-abihon si Congressman Bambi Imano mga kamis or kay kapatang imo na siyang duawon. Grabe. Gabi, kina siya effort mga kamis yung isuroy mo. Kasikas sa kabuntagon. Na mapagmahal kaayo mga kamis or no, sa iyahang katawhan. Labi na gyud dali sa tanang mga misa-mes noon. Kasikas sa kabuntagon. Ayan mga kamis or no, so nakita na nako mga kamis or. So mao ni mga kamisor ang gipang suroy mga kamisor ni 2nd District Representative of Misamis Oriental Congressman Bambi Imano mga kamisor nganing bisita sa iyahang buhatan dito sa Kauluhan mga kamisor. So yang gisuroy ni siya sa House of Representative mga kamisor dito sa Kamarabaha. So mao ni sila mga kamisor yang giabi-abi
si Claveria Mayor Renante Salvayon, kauban ang iyang municipal engineer nga si Engineer Rolando Alfanta o si Municipal Planning and Development Officer Charonel Galendez, Municipal Administrator Jen Fritz Bihag, Municipal Resources Management Officer Eliane Idio, Local Risk Reduction and Management Officer Rotelio Casillo Jr., Municipal Veterinarian Khalil Jetro Abaday, og mga lumilihok sa Bids and Awards Committee, sila Maria Socorro Dongalio, Ami Sotoy, Jevi Macubor, Netchel Camanse, Merlin Nabong, Engineer Chervin Jun Semena, Kathleen Kailing, og Criselda Bade. Napunta mga kami sa mga SK sa Taguluan. Kasikas sa Kabuntagon. Pinaagi mga kamisor ni SK Chairperson o mao po siya SK Federation President mga kamisor no, sa Taguluan, and of course sa Misamis Oriental mga kamisor, si Board Mary Kay Temple gikan sa Barangay Mohon mga kamisor, o ang iyang mga kaubang SK Chairperson sa Barangay Santa Ana si SK Chairperson Bien Rafael Aliena, sa Santa Cruz si SK Chairperson Marian Salvania, sa Natumulan si SK Chairperson Maria Teresa Martinez, sa Gracia mga kamisor si SK Chairperson Nicole Hinovia, sa Subong Kugon si SK Chairperson Eldridge J. Salise, sa Kasinglo si SK Chairperson Ken Carlo Dinglasa, o kauban po ng Youth Development Officer si Sergio Gisrel Manta, o iyang staff nga si Elijon at Chas ato sa ilang pagbisita sa House of Representatives sa Quezon City. Kasikas sa Kabuntagon. Wow, sana all kayo o tiyada na ba kayo tanawon sa picture bitaw morag nice kaya mo suro dito puhon char. Kasikas sa Kabuntagon. Ayon, oga. Napod mga kamisor no, sa mga adlaw nakabisita pod si Kagawad Edwin Sahulga sa Barangay Puntod, Cagayan de Oro. So mo niyang ato silang pagbisita mga kamisor. Gisuroy gyud sila mga kamisor no, sa House of Representative Building sa Quezon City, og alang pod silang familiarization mga kamisor aron ilang masabtan og ila pong mahiayon mga kamisor no, sa kalihukan og proseso sa nasudnong balay balauranan. Hilabi na ang pagpalabang o balaod ni Congressman Bambi Imano. So maayo po na mga kamisor nga kanang mas ma-retain man gud sa imong mind no, sa imong self kung bali dili lang bitaw kay imong nakita kumbaga arin siya you see it nga pagka na-learn na nimo mawala ra na siya mga pila. You hear it medyo duwe-duwe siya mawala. Gawas kung imo gyud na-experience mga kamisor kay ma-retain gyud sa imong self. Kasikas sa Kabuntagon. So lagi na siya exact mga kamisor nung quote ana sa English pero ako na lang gihubad sa Bisaya. Kasikas sa Kabuntagon. Ayan, so far mga kamisor mao na siya mga kamisor. Og mo nang update mga kamisor no, daghang salamat sa ato ang mga lideres no aduna gipagmahal pagpagkabana sa ato ang katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Apan nadili lamang sa Misamis Oriental, basta na nakadungog karon no, sa atong programa Kasikas sa Kabuntagon dani sa Miss O Radio 87.5 FM. No, salamat kaayo mga ma'am and sir, mga honorable sa pagmahal no, paglantaw sa kaayuhan sa inyong katawhan sa inyong mga gingsakupan. Kasikas sa Kabuntagon. Ayon. So mga kamisor, atong oras alas 8:54 sa Kabuntagon. Hatod kaniyo sa Rexidol Porte. Mas paspas banas duwandungan nga sakit, bugat ka nilabad sa ulo, pamahaw nga nailanat. Rexidol na mga kamisor. Kasikas sa Kabuntagon. Huwag alang sa ato ang pagtapos mga kamisor no, sa mga naminaw karon. Again, no, always good. Kanang mag-pray mga ayog, giya panalangin sa talabaw mga gahom, labi na gyud pod. Pasalamat sa bagong adlaw nga ato ang na nasinlok karon nga hangin mga kamisor no. Thank God for the gift of life. Kasikas sa Kabuntagon. O sa atong mga riders again, di kita kapuyan na nagpahimang no mga kamisor pahinumdom sa atong mga drivers, riders, mga riders, anaon. Na atong mga driver diha, mga mom and sir, sa pagbiyahe na hinay lang, labi na gyud kung kaning ang visibility gamay, labi na gyud sa atong mga bukirang dapit nga kalon sigulan-ulan tungod kinaabot tay low pressure area mga kamisor no nga maginahinay lang sa dalan, labi na gyud kun naabot tay magkabutang nga kaning signage nga beware of falling debris kanang sa mga bukid nga side nga kanang naay mga bato, naay mga pang nga side no hinahinay gyud hinahinay and then magmatngon gyud magbinantayon nga kamisor. Kasikas sa Kabuntagon. Og sa kana po dayong maginahinay kay ligyas ang dalan labi nag mag-ulan. Hinahinay gyud. Nawala may kumo mga kamisor kung mag extra careful ta no. Kay maabot man lagi dapon ta sa ato ang
gadtuan. No, at least baka na bitang slow but sure, Kasika. Dili mo kayo nga slow nga kanang hinay na gidpud kaayo, no? Pero kanang sakto lang nga naaragid sa lugar ba, naa sa lugar. So again mga kamisor, sa ato pong mga riders, kay mo gid importante, no? Kay common kay mga kamisor kaning mga vehicular accident, mga kamisor nga ato ang gakasinati no matagkaron og unya mo nang always gyud ayon remember ang Dr. Blowbugs B mga kamisor. Kasika sa Ayan, so atong ikuan mga kamisyon kaning Dr. Blowbugs B para sa inyong kasayuran, para inyong matimanan mga kamisyon ang kaning Dr. Blowbugs B, no? So alang sa Dr. Blowbugs B mo ninyong angay nga timanan, no? Dapat always bring with you your driver's license, no? Kana pong updated dili ba driver's license unya kuan po rin expire po rin, no? So manang dapat updated po siya always. Ayan, and your registration mga kamister sa imuhang motor, no? Kanang ORCR, no? Mo na siya angay po na siya nga inyong dal-o, no? Kana po di abang updated mga kamisor, ha? Dili kanang expired na. Kung saan man dyan ninyo mga kamisor ang expired nga madakpan mangyapon mo. Ayan, sa Blowbugs B mga kamisor, magsugod sa B, battery. Check it always ang battery sa inyong mga sakyanan, motor, inyong sakyanan, inyong mga cars. No, i-check na siya always. And then ang lights, ang suga, no? Kaysa na siya, kung i-check, labi na gabi na magbiyahe, i-check na siya sa ato ang mga authority, nga labi na mag-checkpoint na, labi na ng RTA, mga kami sabay, i-blink-blink yung suga, kung di na mo siga, ala, penalty, violation. Agay! Mapriso ka! Ayun, ang oil, mga kamisor, no? Naginay sakto mga kamisor nga pag-change oil mo nang tanawan niya mga kamisor yung odo diha kay basin og nalapas na diha og dapat na mo mag-change oil kasi itong nabud kay inyong oil mo nang always check gid mga kamisor. Ang water mga kamisor labi na sa mga sakyanan kinahanglan gining tubig mga kamisor, no? Kaning water labi na gyud mag-overheat ang radiator, ala bubuan din ng tubig. No, i-check ang water mga kamis o no, naagid tubig, abi pa lang ninyo og tawre kinahanglan tubig apil ang sakyanan. Labi po ng uban mga kamis o labi ng dagko nga sakyanan, naagid tubig kay water break. Ayan, and speaking of water break, na naboy breaks mga kamis o i-check gipud na kay importante kay nagyod sa usa ka sakyanan. Kaya saan na lang dulugon ang dalan nun niya, dili na mo paki mong brake, no? Mo nang always check your brakes. Kung mahimo gani na tanan magitsakyanan imuhang tanan pa sa masakyanan imong i-check. Ayon, sa A sa Dr. Blowbugs B, i-check ang air, hangin. Hangin sa ligid o hangin sa uban. And of course, dili mo dagan na sakyanan kung walay gas, no? Check always ang gas. Labi naglayo inyong biyahion, no, i-full tank na nadaan. Ang steering din mga kamis or mong manabela, i-check na mga kamis or no, ang manabela kung tuyok na ko to the right, mo right basad ang ligid. No, so i-check nyo always. And of course, ang last but not least, ang imuhang kaugalingon, i-check po din mo yung kaugalingon mga kamis kung dili ba ko broken hearted nga mo drive karon? Dili ba ko hubog nga mo drive karon? Na ina naman, okay ra ba ko nga mo drive karon? Na ba ko sa good condition? Dili ba init akong ulo? Kay para dili ko magka-cause og road rage, no? So mo nang need kay inyong self. Kay kamo mag-drive di man nabdagan yung sakyanan mga kamister kung dili mo mag-drive. So, mauna na siya mga kamisor, ang angay na to mga timanan, labi na sa mga driver, mga mom and sir, no? Dr. Blowbugs B. Dali ra mo siya ma-memorize, labi na oga sinati kasi mo sakyanan. Isang pag mo ng bali-balihon diyan, no? Isang duha ka bukang B. Nagkabiyon sa may bisa kung sakyanan, battery o brake, o, di ba? So, imo rin naman hinumduman. So, mga kamisor, wala kita igong oras, kay musunod na po ang ato ang mga Black Time program. So, ginalamang iyong kauban karon mga kamisor. Sa ngalan ni Miss Or John Teo Irat, ako si Miss Or Julina Luab sa Miss Or Radio para sa kasikat sa Kabuntagon. Sa Miss Or Radio, mo balita mo alagad. Muling nga, huwag malapod mga kami sa alas City Tasugod. Kuto para sa 30 sa Kabuntagon tungod kay na doon na po tayo Black Time program mga kami sa tomorrow, Bernes. So bye mga kami Or, amping kanunay. God bless og mayong buntag, dalay mo ng Diyos. Inyong nadunggan ang tulumanon. Kasika sa Kabuntagon. Dinhi sa Miss O Radio 87.5 FM.
Mubalita, mualagad, mulingaw. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat. Gikan sa tunga-tungang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa Miso Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mobalita, moalagad ug mulingaw. Ang Miso Radio adunay gikuskon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.